television for entertainment and development. This is The Ted Channel. May nga adlaw sa mga televiewers sa Best A Channel, another opportunity nga gihatag sa itong working congressman, makauban siya din sa itong istasyon, aron makumusta kung kalabot sa mga hitabo, ilabi na sa kalambuan sa segundo distrito sa Misamis Occidental, kalambuan natong tanan, atong giimbitahan ng tanan natong mga televiewers nga makiguban. Channel 20 Field Products Cable TV, Channel 18 Misamis Cable, this is gonna be a lively discussion nga, of course, mag-involve in natong tanan. My name is Dazil Humuatagson, ako kauban karubong taga sa Ransom Malinog. Okay, salamat Ma'am Das. Dili lang sa Best Channel. Live buta karon sa Sharp Radio o live sa DXSY Radio Bizdak, DXDD o ang Call FM Radio sa DXDD. So, ako po si Renzo Malinog. Well, anyway, nagkula sa karon sa ato ang interview, ato pangayon na ang pasiuna nga mensahe ni Congressman Attorney Henry Waminal, sir. Prince Dasel, mga adlaw, uban sa ato ang mga kaigsuunan nga kanunay nagsunod sa inyong tagsa-tagsa ka programa, kining oportunidad nga atong mahisgutan karon og unsay status sa sitwasyon sa atong katilingban in terms of economic growth, developmental direction, and the current political realities. Okay, Ma'am Das. Yes, so I stand corrected. Dili lang sa Best Channel. We also have this program in sa atong mga local radio stations. Of course, ang katuyuan nga para mas mapalapnag dili lamang for the second district, but of course sa tibok Misamis Occidental ug sa maabot pa sa signal ni mga radio stations ang atong pagpahibalo kanila kalabot sa kalambuan sa segundo distrito ug kanatong tanan, of course gi-initiate ni Working Congressman Henry S. Waminal. Okay, so diretso na ta Ma'am Das, gumikan kay kumbaga pa eleksyon na gidapit. So sa panahon sa eleksyon, ang katawhan, dapat mutanaw sila kung sa nitabo karon kay sila. Yes. Nagtrabaho ba ang atong mga public officials? Yung naanda mo na ang sistema. Murang ibalik sila na mag-evaluate ni karong panahon na. Well, nakaroon si Congressman Henry Waminal sa tumpangan mga kaigsunan. Diin, atong mahinabi karon labi na sa mga kalambuan, nitabo sa Distrito 2, nga diin, sukan sa milingkod, nakita na ginatong unsa iyang vision, iyang mga pananaw, Ma'am Das, din sa Distrito 2. Unya, before ana, nato ipahibalo karon sa katawan, mapangutan na pa si Congressman kalabot, ana, atong tanaon, before nahimong Congressman ang ato ang representante ko, si Congressman Waminal, din sa Distrito 2. Unsa nitabo ni atong panuna, Congressman? Dagang salamat, Rains, no? Wapo ang issue nga imong ipaabot karon atong mahisgutan pa yung sa atong mga katawhan kay kining panahon gud sa eleksyon ang kalagmitan sa mga kandidato murag mo pay pagkamaton og pag-ila sa gahom sa mga katawhan mo nang ila dag inog haring lungsod serbisyuhan dayon sa panahon sa eleksyon sa kampanya medical mission bisitaan, no? But naghisgot ka rin, no, kung unsa ang sitwasyon sa ato ang distrito, labi na gayon sa Dakbayan sa Osamis, no, kay ang Osamis City being the biggest city in the province of Misamis Occidental, nakasentro, no, ang economic activity for the whole province and even for the whole this portion of northwestern Mindanao, no. So angayan sa nato tagaan og baliksaysay, no, ang ato ang distrito labi na ang Dakbayan sa Osamis. Before I assume as congressman, we back 2013, no, atong mahanduraw nga ang ekonomiya netong panahon na medyo hinay, no, hinay. Slow ang iyahang pag-an. And as a matter of fact, pati ang kabutang sa mga katawhan, ang ilang sitwasyon, medyo dili kayo mayo ang pamuyo. Okay. Mo magalay hinungdan nga kining pipila sa atong mga kabataan dali kayo natintal og mikusog ang
proliferation sa illegal drugs. Kami nakita nila nga mga oportunidad nga kikitaan, no? So ang Usami City and the second district for that matter, no? Kung atong makita ang dakbayan, daghan kaayong bangko. Yes. No? Universal banks, rural banks, that's use nga maghisgot tag bangko ang negosyo ana kwarta. No? So daghang kwarta ang taga Osamis, ang taga Segundo Distrito. Yes. Pero akong nahinabi ang pipila ka mga managers, no? And there were times nga I had the opportunity to interact with the Bankers Association even before and current, lately also, na sa una, ang daghang tagbangko diri kay dako kayo ang deposits, no? Deposit. So daghang kwarta ang misamis noon, no? Pero tungod kay ang business climate, dili kayo conducive for business activities. So ang kwarta gipatulog sa bangko. And then mostly sa mga deposits diri gipull out sa bangko, gidala sa bangko sa laing lugar, nga diin kusog ang negosyo. So gipa loan dito. So dito makita ang bangko. So in short, in the banking terminologies, deposit based dire, no? So nano na tud kay ang mga katawhan, dili kayo katong nga negosyante, dili kayo inspired nga mo palambo or mo palapas lang negosyo. Kaya ko sa sitwasyon adto ang atong peace and order situation, no? So that tungod sa mga situation, when I got elected last 2013, yes, no, we had the opportunities to work with the national government and napunduhan ang mga prime projects nato. Kana lang sa summary nato sa 2013 up to now, nakadala tag 15 billion pesos. So, nga to fund our different projects dere, school buildings, karsada, atong airports, atong pantalan. So, napam-prime ang atong economy. No? So, we call that as a government-led economic undertaking, no? So, muto yung nakapataas sa, kumbaga, sa GDP dere sa ato ang area, no? So, tanawin ko na to, sa 15 billion, 30% ana mo labor cost. Yes. So, sa, that's about 4.5 billion pesos. Asam ni paingon? Giswildo sa mga tao. So, nakahatag og job opportunities. Yes. So, no? So ang swildo sa mga katawhan, asam ni paingon? So, pagkaon, paingon sa merkado, nakapa-edukar sa mga anak, so gikinahanglan sa pamilya, no? So, tungod ni ana, medyo may improve ang atong ekonomiya. No? And then, sa paglingkod ni President Duterte, nga nasulbad yun ang atong problema sa duga. Yes. No? Although, dili pa hingpit, no? But at least, no? Maatong makita na to. Makita na to, 90 to 95%. So, may improve ang atong kahusay o kalinaw. So, thanks to President Duterte, thanks to the Philippine National Police, og sa ato ang dedicated nga hipis sa kapulisan, si Major Joby Espinedo, nga kanang ang iyang kakubi, no? Inubanan po sa ato ang provincial director sa kapulisan. So, tungod niya na, karon misamot og kagwapo ang negosyo. Ang confidence sa mga katawhan sa kapulisan, may balik. Og tungod niya na, ato makita doon sa Osamis karon kilid kanto-kanto nanay mga bagong negosyo. Yes. Karinderia, restaurant, tindahan, and even paingon sa kabaryuhan tungod sa makarsada nga ato ang na semento, ato nga pagwapo. So, ingon ana karon ang sitwasyon nato. So, from here, naghisgot magag-eleksyon sa atong intro. Yes. So, this is our situation now na naka-tick off na ta na. And then, kinahanglan nga atong mapadayon. Yes. Muna, ang atong slogan, go, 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 Segundo Distrito, padayon sa pag-asim. So, ang Team Waminal, ang ilahan ni Ando is, there is a dakbayan sa Osamis, very specific, Asinso, Osamis, uban sa pag-asinso sa Segundo Distrito. No? So, in order nga, ang maong paglambo, no, kinahanglan, mudugang pa, no? Magpadayon kay
wala pa takabot sa maong peak, no? Just enough nga nakatikop. So mo nang karong eleksyon ato karong Mayo 13, dako kayo ni og relevance, dako kayo ni og epekto niya, no, sa pagpadayon, sa pagbalambo sa ato ang distrito. Yes. So kabaga nakita ni Congressman Uaminal nga nag-take off naman ang ekonomiya sa Rakayan and of course the rest of the second district. So doon na siya yung mga ka-partner nga nakita niya nga mo iya makatimbang nga mapadayon ni Jesus nga nag-take off na ta, so padayon steady ang progress not only for Ozamiz City pero sa kinatibukan sa segundo distrito and of course the rest of Misamis Occidental. Pero itong nakita Congressman nga murag motohusto to tungingon nga eleksyon. Doon naman ko po'y sa pikas. Naningkamot ba nga? Kaning ato ang paningkamot for kalambuan, mababagan. So si Congressman, doon na siya makatimbang para mapadayon din eh. You're right, Dasel, no? Kung inyo itong naobserbahan yes. ang mensahe ni Mayor Jason Almonte no during the 2018 challenge dress ato ang segundo distrito, yung gipaabot sa mga katawhan nga ang iyang amahan si Congressman Almonte gusto unta mudagan og governor no at sa laktod nga pagsulti ilang gi sit aside ang ilang personal interest sa pamilya para ang ako ang proposal ang akong gi conceptualize nga maayo nga liderato nga gikinahanglan sa ato ang probinsya para sa paglambo no by putting Mayor Philip Tan as our gubernatorial candidate no isip nga siya sa iyang experience sa Tangub City nga napalambo og maayo pinaagi sa iyang paningkamot og nasuportahan po nato pagpundo ang iyang mga proyekto so mahimo nato siyang partner sa probinsya so but pasabot nga kinahanglan unta nga atong buguson no it should be the common interest sa public is it aside nato ang personal interest. Yes. So, muka na ang direksyon karon sa atong visionary team. Yes. Philip as the governor, Gigi as the vice governor, and the board members, and of course, there is a dakbayan sa Ozamiz, no? Misaklapis yung si Ando nga wala sa iyang plano to join politics, no? Tungod sa auhag sa atong mga katawhan, pinagi sa mga barangay officials, barangay captain, katong ilahang manifesto. So, gidawat niya ang opportunity para matimbangan no og ang iyang expertise magamit no sa mga katawhan para ang Ozamiz City mo asinso og katong giingon lagi nga direksyon sa atong economic growth no and the physical framework development sa dakbayan magdayon but sakto to imong giingon nga napoy uba no which is good signing ni sa democracy gikan adtong panahon sa una sa previous administration nga wala gi managan na tungod sa kahadlok di ba karon this is good no at unta i-improve na unta pod nato ang atong gitawag og political behavior no the campaign should have been program based oriented no kung unsay plataporma dili pagpangdaot sa man pagpanghulga pagpangilad sa mga katawhan paglipat-lipat yes. no kay karon ang atong mga katbang sa gigamit karon ang technology sa social media yes, no using dummy accounts gi pakolawan ta gi buling-bulingan ang ato ang kadungganan gibuhatan og istorya no nga tungod kay dami accounts dayon kung matagaan pero factual presentation kay sila mo i-control sa maong social media accounts okay, so. O sa face so i-delete sad I mean this should come out to the open and join the discussion here in the mainstream media di ba para at least madiskusan ang issues no dili lang pagpanglipat-lipat sa mga pagbuhat og istorya butang-butangan So ingon ana dapat ang mga katawhan karon kanang nagmata no so pinagi sad sa inyong tagsa programa na kanang
na enlighten ang mga katawhan. So nagpadayon sa pag-suporta sa kamatawaran o the right leadership in order nga makabot nato ang pagpadayon sa pagpalambo sa ato ang katilingban. Okay, kay makita nato tinuod ang mga katawhan ina mahadlok. Yes. Gani sila na mismo butang sa ilang mga poster diya sa kandidato nga gusto nilang suportahan. Sila mismong panimalay. Unya ato makita nga tungod ana na duna nay mga murag hudlat karon diha sa ato ang mga kabaranggayan nga mga barangay official, mga barangay captains ang filean og kaso. Kung nag-endorse og mga politiko? Kanang na ang pangpanghulga rin ito, muna yung mga remnants behavior of the previous administration. Diba? Muna yung panahon sa mga paruhino. No? Kanang giingon nga ang mga barangay officials are non-political, dili na tinuod. Atong miaging roadshow and we call it a voters education sa COMELEC where the candidates were present, giklaro gid na ni Attorney Bagyo, no, nga ang mga elected officials gikan sa taas down to the barangay, di kan politically be active in these undertakings, kay political position ang barangays being elected official sila. Ang giprohibit pag appeal sa pamulitika mao ang mga appointed officials and employees who are governed by the civil service law, no? So mo na ang sitwasyon now karon, taking advantage po sa kuan ang madami account or anonymous nag-report dito sa DILG, nag-report dito sa taas. Mogi na ang kuan sa itong mga kaatbang karon. Basta kita mga katawan, di kita magpalipat. No? Although, ang ilagi ko na sa politika, lipat-lipatay. Basta kita sa visionary team, ang atong grupo, we have been working dedicatedly, seriously, for the growth and development sa ato ang dakbayan, sa atong distrito. So, we should be strong, no? In expressing our position. I mean, should ka nang sa tarpaulin. Yes, no? Yes. So, that is now an indicator nga ang ato makatauhan, no? Ni-express na gin sa ilang strong position. Correct. Wala na mahadlok. Wala, no? Kaya na sa ilang balay, gibutang ang maong tarpaulin. Because under the law also, hindi makapwede na karon magbutang-butang. So, karon at least, ang tagbalay, allowed nga mabutang sa iyahang kuan, sa iyahang kagustuanan. So, makita na to, no? So nga ang suporta sa mga katawhan sa atong visionary team sa 20-0 dire sa dakbayan sa Usanes, grabe gyud kayo. So munang maghisgot sila nga kining sa survey sa kuan nga dumadaog sila, munay laing lipat-lipat, munay laing pangilad, no? Abi nimo Dashiel, ang ato ang what we call campaign strategy. Immediately after filing, we commission an independent survey team to conduct a survey in order to for us to know kung sa pulso sa mga katawhan. Yeah, wala ba ito'y kampanya? Correct. No? Kampanya, that was last October. Yeah. No? And then, kaloy sa Diyos ang resulta sa mga survey insofar as your people's representative is concerned, ang inyong working congressman, layo ora kay na ang atong katbang, that's 75-25%. Yeah. No? And that is because that is actually an expression and recognition of what I have been doing as congressman and what she is doing as governor. No? Sa serbisyo og proyekto na nadawat. At least kita may eleksyon wala, 'di ba? Every Christmas na ipamaskong handog. No? May eleksyon wala, muanhis atong opisina ang kinahanglan og free hospitalization, no? Bayranan kuno ay bayranan sa MARS MC, medical assistance program, assistance in time of crisis, funeral assistance, naana permi, no? So that is a recognition of what is the real situation. Yes. No? Although at that time ang sa governor makita nga there is what we called a strong fight, no? Yes. Kay between the two. Then there is a dakbayan sa Osamis
tungod sa kanang kung indoy ko ang duha ka personalidad, no, ang aggressiveness ni Ando o ang iyang qualification, being a graduate also of Ateneo de Manila, ang iyahang academic background, ang iyahang tuan sa business, o ang iyahang experience, a wealth of experience, papalambo sa among negosyo, and then also po sa iyahang karakter, kita mo si Ando nangaot, di ba? Oh, kita ba ninyo nga sa iyahang nilukang kung doon ay mga issues diha nga palahubog or kanang unsa ba diha? Wala, no? And then, simpre sa iyang atbang, ni daga naman po na siya sa una, and then, doon na po yung mga what we call feedbacks, issues, mahitungod sa iyang pagkatao, no? So, by that, considering also nga, ang mga katauhan gusto nila, real partnership, yes, no? Real unity, no? Tungod po sa ilahang na-feel in the past, no? During the time of Congressman Ocampos, dili mayang pagkasinabtanay sa mayor dere sa Dakbayan. No? Sa ako pong panahon, nagsugod doon tatog mayang pagkasinabtanay. But yes, tungod sa among pag-differ sa prinsipyo, especially on the war against illegal drugs, yes, nagbulak. So gusto na po magkatawa ng good partnership para ang usamis, mo asenso, so taas kayo ang rating si Ando. No? At that pagsugod palang daan, the rating was 62. 26% ang 22% ang iyang kaatbang babae. O ang balansi, gibahin sa duha ka mga yes, kaatbang babae. No? And then after that, nagpamaskong handog kita. No? Sa kuan, then we conducted another survey, yeah, no? By January. No? Ang resulta sa January, mas samot ang taas. Oh, si Ardo from 62, nahimong 63%. Wow. No? Oh, ang kining sa atong kaatbang, misaka only 1%. Mm-hmm. Ang nikuk, ang kaning babae, ang nakuhaan kaning duha ka lalaki, no? So si Mayor Philip as governor, may sakasad siya, no? The fight becomes closer, no? And that was last January, no? And karon pag human po sa ato ang nagsugod na ang kampanya, and then katong mga other social activities na to, katong event sa pagpaabot sa atong kanang kita pag-celebrate sa Valentine's, Day, no? So after that, another survey conducted. And grabe, ang ako ang modesty aside, we will have the one that we had commissioned the survey, no? Which yung taas kayo ang disparity. Okay. No, we have now reached to a rating of 83 to 85% wow, against 15 to 17% sa atong katba, no? Ando now raised to the percentage of more than 70%. Wow, no? From 60 yes, to 70 above. And Philip is, ang age niya over Leo is now taas na saan, no? O misaka na siya sa, from the position nga close fight. Yes. Okay, no? Okay. And then makita nila diha karon sa mga tripulin, makita nila kung every gathering sa to, makita nila itong sakarapan. Ma-compare ang ilahang karaban, yes, o nga ito ang karaban. So, makita nyo ang expression of support sa mga katawan. No? Ang atong katbang, medyo ilang linglahon dahil ang ilahang to create a perception, no? Sa ilahang side kay, kung tanaw na ito, maglisod sila o kanang pagpatapok sa barangay. Na ganit sila kapatapok, ilan na po dahil mas ilan nguwa sila pasudla sa kining baryo, yes, no? In the first place, di man nakakuhan siguro, giyagi lang ba yung proseso? Ang problema nila, unsa nila pagpatapok. Patapok, no? O, then makita bitaw ninyo sa ilahang karaban, no? So, that is the situation. O, ang importante lang siguro, ang ato mga katawan are well informed, yes, on the, yes, issues, on the current situations. And then, magpabilin lang ng kaligdong, no? Di lang magpadala og ato lang po siguro unta pong mapabot nga to sa mga supporters, no? Alipore sa ato mga kaatbang, that they should do also, they should be fair sa ilahang principal, yes, no? Kaya kanang ilang ipangbuhat nga, siging pandaot na to, siging pangkuhan sa atong integridad, dili lang na ang samot ang tao, masukot ka naman,
dili lang na sa ako ang mong ilang gidaog-daog, kundi ang makatauhan na nagsuportar ka na to. Yeah, ikaw ang piling ko sa ito. So, muna akong nakita nga, misamot o kapataas sa rating ni Ando, sa rating ni Bibi Mineri, o sa ato mga konsyalis, sa rating ni Mayor Philip Tan, no? Di na lang ko mo-mention kung sa atong rating against sa atong opponent sa congressional post. Okay, so at least kanay Ma'am Das, dili ni nga bana-bana, lingla-lingla sa mga tao, kung dili, doon natin ba si Hanan nga papil yun? Nga itong nakuha po sa nag-pribado nga nag-survey ana, nga diin, patas kita na. Yes. Oh, papil to papil yan. Managing, ang kita this is the best channel, kung mo-presenta og news and information, di-supportahan yun na siya og tinuod nga mga ebidensya. Yeah. And then, like, nag-istot ka ta kaganina, nag-take off na ang ekonomiya sa Ozamis. So, all we need is mamintinani siya para mo level na kita with the other big cities. Yes. Sa Northwest. Correct. Oo. And then nag-hiskot po ta nga doon ay paningkamot nga makasulod o balik ang mga remnants sa previous administration. Pero makita nato sa itong caravan nga itong gihimo sa launch sa 20-0 challenge sa 2nd District. And then katong giingon ni Sir na survey nga labaw yun ang 20-0. So I think mapakita na yun sa mga nagsuporta alang sa kalambuan nga muli hukis sila for 20-0. Yes, and then dili lang kay mamintinar dili pasakaon pagyod no muna atogad gugup padayon sa pag asinso no ang pikas mo manggaling na nga kinahanglan gyud pinagi sa mainstream media no. Yes. Kay sila karon mura ba og katong kuansa na ba insurgency ba nga palipot ba? Palipot. Di ba? Kay dito sa social media, dami account. Onya na yung mga supporters na ito nga muhatag o katinawan, factual presentation, idili tayo. So, nga nun dili man ligar harap-harapan, yes. No? Dayon, magbuhat dayon sila o kanang istorya nga dili mao, no? Gani, tungod sa atong pag-supporter sa war on drugs ni Presidente, war on against criminality and war against corruption na recognize man eh no sa atong presidente dito mo ganay hinungdan nga kita mo one of the very few congressmen nga naka imbitar nga og iyang gi anhian dire no. So adtong pagbisita nato sa Davao on a special occasion na pila lang may kabuok ang congressmen nga iyang gi imbitar og mayorality candidate, so Ando was there. So iyang gi endorse kami duha ni Ando respectively, una mangana niya gipataas ang kamot ni Ando o iyang gi-validate nga ikaw ba ang kontra sa remnant sa mga Torhinog insa go strong, suportahan tika o ipadayon nga ato yung malimpyo ang dakbayan sa Ozamis o makabot nato ang igong kahusay o kalinaw o paglambo. Yes. No? So, wala kayo na ito nagipanghambog, no? Yeah. Kaya nga endorsement na, wala na nato gikuan kay kita, ang ato bang gitugyan, ang ato ang political sa mga katawhan, kay ang mga katawhan, naswito man sad sa ato mga binuhatan, no? O sa atong values nga atong gipaabot kanila, nga mo atong gikinahanglan, para makabot na ito ang tinuod yun nga pag nagiusap, panagtinabangay para usara ang direksyon. Moasinso ang atong dakbayan, ang atong katalingban, o ang pamuyo na itong mga katawhan. So, asinso, kuyog ang katawhan. Yes. Ang katawhan. Yes. Kuyog ang katawhan. Yeah. Moy front line, it should be the people. Dili ang nagdumala. Di ba? Because kung ang nagdumala, balik na dito sa corruption. Yeah, no? Balik sa corruption. No? Mo magaling na kanang kaguliyang karon diha sa sangguniang panlalawigan o kaguliyang pudya pag disapprove sa budget dire sa dakbayan. Yes. Corruption na. That is an issue of corruption. Yes, no? Yes. Oh. Okay, gibuhat na karon sa ako mga member sa sangguniang panlalawigan ang ilang katungod, no? Nga kanang mapugnan ang mga Corrupt and Practices Act sa ato ang mga local executive. Ayan. So, okay. So, medyo taas pagkikain ni Ma'am Das, unta agakuan. Ito ang interview. Pero, medyo wa naman tayo oras. Yes. Well, anyway, daghan pa tayo panahon. Pwede na ito mahinabi si Congressman. Daghan pa kayong mga kinahalan i-clarify.
nga mga isyu sa tundak bayan so sami sa distrito dos, labi na sa mga basura nga mga dami mga fake nga mga balita sa social media nga nagkalat karon. Well, sa bati kita to din sa tuwa nga do na tay mga bases. Yes, of course. Well, siguro manamilit na si Ruta ani si Rodas sa tuang programa karon ug tanan na minaw karon sa tuang mga registration di sa bayan sa upat ka stasyon eh sa DXEL Sharp Radio, DXSY, DXDD ang Gold FM Radio sa DXDD Mandas. Yeah, before we wrap up this one, hamo bo nga message ni Kong yang before ta mo human or motiwas sa tuang interview, yang panaminit sa tuang mga televiewers. Oy, yes, salamat Dasiel, salamat Rins, no? O sa ato mga kaigsunan, ang ato mga supporters sa 20-0-18-0, atong ipadayon pag-ligon kay nasayod kita na pinagi sa inyong ligon pag-suporta ka na to. O sa ato ang mga kauban sa visionary team, atong makabot ang ato ang vision nga ang ato ang dakbayan, ang atong distrito, ang atong probinsya, magbalinaon, magmauswagon o kitang mga katawhan magpuyong malipayon. Daghang salamat. Okay, daghan kayong salamat sa ngalan sa ako ang kauban for this interview si Renz Malinog and of course atong working congressman Attorney Henry S. Waminal. As promised, a lively kayong atong nahimong diskusyon. Pero nasayod mi din sa Best Channel of course ang atong mga partner ng mga radio stations nga nakulangan pang atong mga televiewers. So of course, mubalik patawban sa atong mga kauban alang sa dugang kasayuran nga of course ihatod ug i-share kanato sa atong working congressman. My name is Dazil Humuatexon. Padayon kaming ubani as we bring you the latest news and information kalabot sa kalambuan sa Osamis City ug sa kinatibuk-an sa Misamis Occidental. Go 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 Segundo Distrito. Padayon sa pag-asenso. Television for entertainment and development. This is The 10 Channel. Mga adlaw sa mga televiewers sa Best Channel, my name is Dazzy Lumuatexon and of course, sa nasayran sa itong mga televiewers, kita din sa istasyon, padayon nga naghatag og information sa itong mga magtatanaw nga gustong masayod kalabot ay sa kalambuan sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental, ilabi na sa version sa itong working congressman attorney Henry S. Waminal alam sa kalambuan natin. And of course, sumabot na ang May 13, 2019 elections, nagtanaw sa ta sa kahimtang ilaban na sa local scene sa tuang politika. Team Waminal, Team 20-0, the visionary team, doon natin yung daghang nasayran ng mga programa, ilang plataforma. Karong adlaw among makauban ang atong mayor candidate sa Ozamiz City sa the visionary team, Team Waminal, si Sir Ando Waminal. Aron masayran direkta gikan kaniya course straight from the source, we are getting the facts straight para masayran kung unsay ang plano mahimuon para sa dakbayan sa Osamis para kanatong tanan. Mayong adlaw Sir Ando. Mayong adlaw Daz ug mayong adlaw sa atong mga higala, atong mga kaigsuunan nga tigpaminaw sa Best Channel. Yes, okay. Salamat kaayo. I know busy kay ka but you gave time na mo para maka-istorya ka personally. Salamat sad kaayo sa pag-imbita karong adlaw din sa studio. Yes, thank you too and you're welcome. Okay, straight na ta sa Rando. I said nga, doon na natin daghang nasayran previous interviews what you plan to do for Ozamiz. So let's get straight to the facts. Unsay plataforma, what can the Ozamizans expect from the Waminal administration should you be chosen as mayor of Ozamiz? Yes, Daz. Kining ato ang team, no, diri sa Ozamiz, Team 20-0 with our vice mayor Bibi Neri. So atong gikonsulta sa mga barangay officials kung unsay mga gikinahanglan yun nila sa priority sa ilahang mga barangays. And sa atong pagpanghinabi sa ilaha, ila namang istorya nga hinay-hinay na nahatag sa ato ang working congressman ang mga infrastructures, ang mga kadalanan nga ilang gi kinahanglan. So nangutana ta unsa pay lain.
no, kining atong mga barangay officials, ilabi na gyud atong mga barangay captains, sila mo'y unang duulan og problema sa katawhan sa barangay, no? So unsa man ning mga problema ha, kaning naay ma-hospital, naay simbako og mamatay, so duol dayon sa kapitan. Unya ang kapitan, pila ra man intawo isweldo, pila wala manggali sila isweldo. Ang kapitan, they only have honorarium, which is very very small, no? So ang kapitan mo mabalaw kung di manggali mangutang, kung dili manggani mo-loan or muduol sa mga higher ranking officials. So muna ang pinaka-importante nga kailangan tagaan o pagtagad ang basic social services. So ang priority sa Team Waminal, no, puhon kung kita mo ipilion nga magdumala sa atong syudad nga makahatag og basic social services sa tanang katawhan dinhi sa ato ang dakbayan sa Ozamiz. So unsa man ni, of course, free hospitalization. And kining free hospitalization does daghan na kag maingon nga with the national law on free hospitalization, no, kanang di na daw kinahanglan, but to tell you honestly, daghan gyapong ga problema, no, labi na kung dito ma-hospital sa private hospitals. Oh, kung sa Mars Medical Center nasayod na tang tanan nga basta mo duol lang sa opisina ni congressman, bisag pilay bill ma-zero gyud. But dinhi sa private hospitals, kung naa magali na ka-avail anang free hospitalization, pipila ra. I don't think it even reaches 10%, no? So gikinahanglan nga matagaag pagtagad kining mga dagko nga bill sa hospital sa atong mga higala dinhi sa Ozamiz. So free hospitalization, unsa man ni, how does this work? Kung pila ang bill sa pasyente basta taga Ozamiz, ma-private or ma-public, ma-government hospital, so we will let the city government pay for the bill para masulbad na ang problema sa katawhan, masulbad na po ang problema sa ato ang barangay kapitan. And of course, in addition to the free hospitalization, katong simbako og naay makalas nga kinabuhi, ato na pong pabayaran sa city government ang expenses sa kining simbako sa lungon and kaning sa pagpalubong po. Di mo man yung mga dagko kaayo. So, free hospitalization, free funeral services, and free education. Now, kining free education, medyo daghang muingon nga naanay national law regarding free education. But kung atong basahon ang kining na newly made nga law, so naagya po yung mga requirements. In fact, naay limit sa number of students nga maka-avail ani sa whole Philippines. So for 2019, if I'm not mistaken, there are only 300 to 400,000 beneficiaries lang. So kulang yun kini. Yes, and naapay mga other requirements like kinahanglan mo serve sa school or kinahanglan mo serve sa community, no? Na ay, of course, na ay kaning depende po sa grades. Yes. So kining atua, basta maayo lang ang grado and then nanginahanglan yun. So wala na tay gi-expect nga naapay community service or school service because it will be the city government atong pabayaron sa tuition sa atong mga estudyante. And unsa may atong, what are we asking for in return? Ang atua lang nga magtuon sila, and when they graduate pohon nga makatabang sila sa ilahang tagsa-tagsa kapamilya. Kaya ang pagtabang nila sa tagsa-tagsa kapamilya, pagtabang na pod sa ato ang syudad. Kaya kung magkatrabaho na sila, of course, makagasto, makapamalit, and it will help the economy of our city. So, and at the same time, if they help the family, katumamanghod, or kinsa pa ba, mapwede nila maiskwela, murag mapadayon na ito, instead yung mapadayon ang cycle sa kapubrihon, nakaiskwela sila, makapaiskwela po silang miyembro sa pamilya. Yes, that's but sa atong giingon, na may free education, no? So, ang kanang ilahag yun is makatabang sila sa pagpalambo sa ilahang pamilya, sa pag sa ilang tagsa-tagsa kapamuyo. Okay. So, katong nakisod ka earlier, sir, nga nasayra naman nato tanan nga, prior to your decision nga mudagan as mayro sa Ozamiz, you've been with the barangay captain. So, murag
first-hand information na dawat nimo from them nga mao gani mga priority services nga gikinahanglan sa mga kabarangayan sa Usama City. Yes, yes. Actually, if we go back to if we trace the history, no. So it was last August nga ang mga barangay captains nato, 42 barangay captains katong gi-invite ni Congressman Aminal sa katong international cruise nga na ay seminar nila sa ilahang barangay development plans. So sila man gyud nag-una-una og hangyo sa ato nga padagano, no. Yes. Because we, in the first place, we really didn't have any plans kay sa kasayuran sa tanan. I was already enjoying sa pagdala sa among family business, no. And nakita na to ang sinseridad sa among hangyo. In fact, nag-signature campaign pa man to ang mga barangay captains along with their barangay councilors. So atong gidawat ang maong challenge. And during when we accepted the challenge, sumuto nga nagkihinabi ta nila about sa mga problema o unsay mga gikinahanglan sa tuwang syudad. Okay. So, mao to no kan naghistuta sa inyohang platform, free hospitalization, kini sa funeral services, education. And then ikaw nga midagan karon as mayor sa Ozami sa visionary team, of course ilalom ni Congressman Uaminal. Gitan-aw magud mo nga mga partners niya. Tapos usa gyud sa marag kining gusto nga mahitabo, mapatuman ni Congressman Uaminal din sa dakbayan is kining good governance, which of course is also sa usa sa imong mga plataforma. Yes, good governance, you know, kay siguro ang Uzamis ni agi na ta sa katong murag dark ages nga nastagnant ang ato ang development and daghan og mga issues nga kining atong madungog sa local government nato. In fact, even until now, you know, di na lang nato i-discuss in detail, but I think you're familiar already katong sa nahitabong bidding regarding sa mga for purchase of equipment, yes. No, nga di man yun unta kayo necessary because ang katong equipment for landfill, ang landfill nato napay issues. Yes, di pa man siya fully utilized. Yes. No? And kaning mga other equipment nga gibid for purchase like kaning mga backhoes, etc. Dili pa man yun nato gikinahanglan. We have a lot of equipment sa atoang city engineer's office, problema in operational because walay maintenance because ang supplier adtong mga equipment nga naa nato karon dili sila ka-sustain sa after sales service. So the solution is not to buy another set of equipment kay kadaghan nato ekwipo gaya ka ra manggali, no. Yes, and these are valued equipment ang kaning naa sa ato karon. No, so mangayon na ang issues ang prioritization sa paggamit sa pundo sa ato ang syudad murag dili kaayo maayo pagka hanay. No, so of course puhon during our term, ato yung tan-awon nga we will make sure nga ang kwarta sa gobyerno, ang kwarta sa syudad sa Ozamis, kwarta man ni sa atong taxpayers, kwarta man ni sa mga Ozamis nun, magamit yun nga makatambang sa kinabuhi, sa pamuyo sa ato ang tagsa-tagsa kapamilya din sa Ozamis. So, first, we will really have to check kung ang ato ang procurement process, insakto ba? Yeah. Ano, wala ba yung mga kanang gitawag og pangpadulas or kanang walay kuan nga overpricing, no? Kay we know nga there is the COA who will audit it, but ang COA after na ilaha post audit, no, kung may findings kaso pa. So ato ang ato is prevention. So we must cut the red tapes dinhi sa ato ang local government, no, not just sa city hall but in all the offices under the local government unit. Yes, and then like katong nag-histot ka nga doon ay budget is set aside for this equipment. Imagine na ito nga millions of pesos nga. O tingin yes. Sir nga priority nga magamit unta sa mas importante nga panginahanglan sa mga Yes, that's true. I think it's approximately 180 million ang naka-allocated doon. Umumantong sa bidding and motong gi-post sa kining PhilJEPS, no? And kining kanang kwartaha, no,
kung gigamit lang unta gi-priority lang ang ato ang social services, mas dako gyud unta impact. Okay. Kani pareha aning mga balik bako or code roller, grader, kaning for what now nga ang atong mga kadalanan naa namang DPWH. Of course, through the efforts of our working congressman. No, so kung maintenance na lang, so let's utilize kani atong mga karaan nga mga equipo. Nga di magyud ni sila ingon nga karaan kaayo. No, if we go to Cebu or Mandawi, particularly sa Mandawi City, makita nato ang ilang mga fire trucks, ang ilang mga dump trucks, mga karaan na gani pero well maintained. Because ang ilang city engineering office, so mayo pagkahanay ang services sa mga trucks. So kita nimo, I think mga 20, 25 years old na nga mga fire trucks, but ilang girehab, so operational lang gyapon. So the solution is not really to buy new set of equipment. Yes, kay unsaon nato ni kung mo natay bagong equipment di gyapon ma-maintain. Sige lang tagpalit, sige lang palit. Yes. Okay. So ang nasayran kami mismo, we work for Congressman Juan Minal. So nakita na mo nga, it is a sacrifice sa parte sa pamilya. Kaya mo natutungingan nga si Congressman, advocacy niya ang good governance. So in you, nakita niya nga, pinaagi ni mga mudagan o mayor Zoe Zamis, mapadayon ang kaniyahang advocacy sa good governance. And then at the same time, katong iyang vision, dili lang para sa Zamis City, but for the whole second district. Yes. You know, when we talk about sacrifice, medyo dako-dako yun nga sakripisyo. Personally and of course sa pamilya. Yes. Kay kung magbutuhan mi sa pamilya, kaming lima, si of course among amahan si Congressman, among inahan si Attorney Pearl, akong igsuong babae si Attorney Altea, o akong igsuong lalaki si Attorney Henry Jr. Yeah. So murag dili jud ni unta sila musugot nga mo sulod pata sa politika, because for them one politician is already enough in the family. Yes. No. But ato lang po na pasabot sa ilaha ang gihangyo sa mga barangay captains, no, nga ilang nakita nila ang development sa Tanggob. So ilaha nga murag kung naay ingon ana nga partnership dinhi sa ato ang syudad, so mas mo lambo pa gyud ang Zamis. And personally siguro after akong term as sanggunian kabataan president, my term ended in 2013. From 2014 until of course late 2018 before nagfiling, so I've been living a very private life, no. Unya so kaning file ta bisan unsa na lang ibato nga issues sa tua, no. So that's a sacrifice. But before I made the decision, nag heart to heart me ni congressman ni papa, so he asked me if ready na ba ko anak. Kay ato na nang gi-anticipate. Yes. Nga murag wa man sila malabay nga issue, so they will fabricate. Yeah. they will come up with false allegations. Mm-hmm. Nya muna na tong gipangandaman emotionally, no, nga di ta maapektuhan anang mga kuan. And what serves as our inspiration, no, labi na of course kami ni papa and ako personally, is ang kining katawhan ra pod nato sa Zamis nga gusto silang kausaban. Katawhan sa Zamis nga ning perma ning nag-signature campaign nga ni salig sa ato nga makadala ta og kausaban dinhi sa ato ang dakbayan. Yes, kaya nga sa akong intro kaganina, I said na it's always good to hear it directly from the source. So back kambali, get the facts straight. Kaya mautilingon ni Sir Ando nga, daghan tang nakita, dumog sa social media nga fabricated, mga lies, kahimo-himo. Yes, false information. I remembered ka itong nag-press ko, taliban mo tana ko yung message about these dummy accounts na nag-spread o mga fake news. Kabahin ninyo. Yes, oh. So, kita, we just ignore those kuan kay. Yes. Ang ato, padayon lang ta sa pagpangampanya kung unsay ato ang plano para sa ato ang syudad. Kay, it's counterproductive, no? You never hear the members of the team nominal nga mangdaot. Yes. Kay, kung mangdaot ka sa PICAS team, how will it help the community? How will it help your family? Wala. It's counterproductive. No, niya, as I mentioned before, during the press con, ang election tama na karoon ng May 13. Yes. After ana, kuana ka ng back to reality, so why will we burn bridges? Yes. So, muna nga, pasagdahan, gipasagdahan lang nato.
Yeah. Okay. Congressman Waminal's vision for the 2nd District as a whole, himo unta nga economic hub. So, Ozamiz, my major city sa 2nd District. So, unsay role sa imong administration unya in ani nga endeavors sa atong kongresista? Yes. You know, ang vision ni Congressman Waminal for District 2, of course, with the slogan nga go, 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 segundo distrito, padayon sa pag-asenso, is mahimong economic hub and of course, top 5 tourism destination. But kana nga vision is for the whole district. Yes. So, Ozamiz being the gateway to the district. Mm-hmm. So, has a big role to play. No? So, ang ato ang development plan sa Ozamiz das, dilita mo ingon nga kaning unsay, di na to hutdon ang tanan industries nga put up tag tourism destination, put up tag kining cultural destination. So, di na to ang kunon tanan. Dapat ma-spread mangguni siya because in Tanggob, so aduna na sila mga tourism destinations. Tanggob is promoting ecotourism. No. So, ato we complement Tanggob because we are under the same district and even Bonifacio. No, kay kung atong hutong tanan diri, wa ni mo adto sa Tanggob, wa ni mo adto sa Bonifacio, and it will not be sustainable. Ang ato is a sustainable growth and development of our city. So, focus ta sa commercial. Okay? Ang ato ang syudad, Ozamiz City, very rich ang ato ang private sector. Sa Tanggob, grabe ka strong ang government support because Mayor Philip, grabe ang vision, unya na suportaan ni, na partneran ni Congressman Henry. So, mga muna mga kadalanan, ang even ang hotel sa Tanggob is funded by the national government. Oh. Ang kaning ato ang Belvedere. Yes. Kaning funded by the national government, ang Gardens of the World. So gipunduhan sa ato ang congressman. Yes. So strong ang government support, but sa Tanggob dili kayo kining strong ang private sector. Yes. Whereas dinhi sa Ozamiz, ang ato mga businessmen maka-afford kung invest. Mm-hmm. It's just that kulang lang ang ilang trust and confidence sa administration. Yes. Mao nga daghang kwarta ang atong mga negosyante gitago or di ba dito gi-invest sa laing lugar. Yes. Oh. So kita, we give the right support to our local businesses and then we bring back the trust and confidence para mo invest po sila. And kung unsa may role sa national government, unsay tabang nga mahatag sa national government, of course labi na gyud sa mga kadalanan. Yes. So muna din atong pangayoon sa atong congressman. Kumbaga what you're saying, ang development sa Ozamiz City, what we have to offer is complementary with the rest of the municipalities. Yes, complementary, not just sa second district but of the whole province. Okay, kini atong syudad, we're already a commercial center, no? So kung magbutang tag tourism destination dira sa syudad, so unsay metabo traffic. Oh, so ato mga bangko na naman na, mga restaurants na na, so tabangan nato nga maka-expand pa ta, but with that nga vision, with that direction, kung ato mga kabukiran, so pwede ta mo butang og tourism destination. Yes. Basta dili mo compete kung unsay nasa Tanggob or unsay naa sa Bonifacio. Yes, ang ato is a sustainable growth and development for the city. We encourage our local businessmen to invest. Okay, I am confident yun nga in the next few years, actually dili ta kinahanglan mo invite og investors dinhi sa ato ang syudad. Kay makaya sa ato ang mga local businessman. In fact, just recently I've had a conversation with two big businessmen dinhi sa ato ang syudad. So niingon sila, they support the visionary team, kay nakita ko nila ang partnership pohon with Congressman Henry in the Congress, then with us running the city. So kita nila nga murag dako gyud og kaugmaon ang Ozamiz. So they committed nga puhon na sila nga puhon kung ikaw na yung magmayor, so they will invest. Oh, tukod og building, livelihood projects, so mo ilang gipaabot. And very inspiring pod nga adunay mga negosyante nga nagsalig sa atoa nga ang atoa lang masuportahan. Of course ang taxes kinahanglan i-review. Yeah. No,
daghang issues nga kinahanglan ma-resolve. Kuryente, no? So, once we're there, muna atong tanawon kung how we can help Uzami City nga mahimo siyang mas kuana, mas tempting for the businessmen here local nga mo invest na gyud sila bali. So kumbaga as early as now tuna na nag-promise nga mga yes aduna na giga ga promise nga local investors ha. Yes, and we're not talking investors. About kining millions of invest in millions worth of investments. We're talking about 100 millions worth. Wow. Okay, very strong yun ang ato ang private sector dili maka-afford sila og invest. Nya ang nakanindot ana kung local ang ato ang investors. So, of course, ang atong mga trabahante from the managerial posts down to the kaning mga to the drivers, to the carriers, so local pod ang maka-benefit. Maka-generate og employment sa Ozami. Ozami's nons. Okay, one problem ang good kung natay inviton nga a big company to invest here, usually, ang ma-open nila nga employment para sa mga taga-Ozamis, katurang mga low, mga rank and file, no? Kung ang managerial, nas taas, so, kung naat, kung, for instance, mall, oh, mga, siguro, sa sales lady, sa mga bag boys, sa mga janitorial nga positions, no? Unya dili pag yun ma-regular kay contractual ra 6 months then renew yes. At katong mga supervisor, mga managers, mga executives dili gikan sa Ozamis, ilang tao nga trained kung gikan sa lain po nila nga mga branches, no? So dili kaayo siya enticing for us, no? Whereas kung local ang atong pa-invest, ang Ozamis nuns gyud nga workforce ang maka-benefit. Yeah, makatabang sa ekonomiya sa syudad. So this is where one of your platforms comes in. Katong imong giingon nga mag-promote ta og mga local businesses. Yes, promote local businesses. Yes. And tanawon po na to unsay mga businesses nga gikinahanglan nga makatabang pud dinhi sa tuang syudad kay some are encouraging us nga dapat kay para daghang trabaho so factories, warehouses, but like you said, ato ang tanawon ang whole district and whole province. So factories and warehouses tanggub na ana katong gain koko. Yeah. So tungod kay dili kaayo rich ang private sector sa tanggub. So maybe mas maayo kung dito na ang mga factories and kuan, no? During one of our conversations with Mayor Philip. Yes. Well, dili ko mo preempt siya, but yes. It was just a casual conversation, no? Of course, Mayor Jenny will become mayor of Tanggob soon. No? He was talking about a Metro Ozamis Tanggob. Yes. No, nga pareha sa Cebu ba? No, ang Cebu City, Mandawi City, so they are connected one. So imagine if mahimong Metro Ozamis Tanggob. And then mga plans include Oroquieta. Yes, of course ang kuan but being a part of the province, yes. No, pero sa second district and sa kaning sa atong time frame ang Ozamis ang Tanggob, yes. Tapad ramang good, yes. No, so with kining good transportation services, to ang kanang Ozamis Tanggob, it will become like Cebu and Mandawi. Oh, so muna nga whatever we put up here should complement whatever, yes. Is in Tanggob. Dili kay atong kompetensya nga dili kung dili ang ayan dire pero kuan kanang maka-generate og trabaho butang lang pud ta, so yes, not yes. Like we look at the long term goal. I consider po nato kung unsay maka-epekto ani sa Tanggob City. Yes, sa Tanggob City, and of course ang sustainability, yes, very important, yes. Kay kung magsige na tag grow dire without looking at the whole picture, yes. Looking at the bigger picture, so wala mahimong kuan kanang ma-congested ang city, yes, yes. No, so gubot ang kuan kay munay isa sa mga problem sa tuding city karon, medyo nawala gamay ang atong zoning. Claro, going to Clarín na ay mga commercial residential commercial. Same as going to Tanggob.
residential, commercial, mm-hmm. residential, mm-hmm. commercial. Oh, so muna atong review hon pabalik po. Yes, yes. Yeah, but it can be solved. It can be. So kung magatanggo ba, no, Zam is two different cities but we'll be working together parang as one big city. Yes, yes. Oh, we've been talking kami ni Mayor Jenny and very hopeful siya nga ana siya nga this is the first time in history nga ang Tanggob City and Uzami City nga murag na ay very close relationship nga coordination and cooperation nga towards one goal. Yes. Okay. May 13 ang elections, July 1 kung ito makalingkod ka sa mayo. Mga priority projects, unsay unahon dayon ang imo para sa Dakbayan? Well, of course, puhon July 1, we really have to review the status of the city. Tanaw na to ang katong murag bag-audit sa mga processes. We have to check kung unsay mga problematic. Check na to kung unsay mga kailangan ayuhon sa operations and also sa kining ang standard, no? Kay munay pinaka-importante nga the city government ang mga processes will follow a concrete flow para makahatag og efficient services and programs. So munay atong priority and of course dunga na pud na ang katong mga basic social services nga ato ang gisaad nga ihatag puhon sa katawhan. And in line with that ang development plan pud nato sa ato ang syudad kay daghan kay potential pud ang Uzami. Yes, yes. Karon na inaugurate na ang coastal road, so dako kay na nga area for growth, no? Dako kay potential ang coastal road but dili manggod ta gusto nga si ang mga konsehales or si Vice Mayor Bibinere or si Ando Aminal ang magbuot unsa una. Our plan is really to hire an urban planner nga makakita kay kung kita pabuton o unsay butang dira sa man housing or butang commercial center. No, we have a lot of ideas pero lahi ra gyud dong we hire an expert to look into it kung unsay may ibutang dira nga maka-benefit ang whole city nga of course na magi pros and cons gud. Yes. So muna atong plan nga karong July we will get an expert urban planner nga mutabang sa ato pagbuo sa master development plan sa tibuok syudad. And we believe nga i-consulta po nato ang mga katawhan sa Uzami. Yes, of course. Yes. Kung naay mga major projects we will really have to consult the people of Uzami. Okay. So, I've been saying the visionary team and team Waminal, who's with you sa inyong team mamayon? Mga kauban nimo sa atuang team. Okay. So, of course, gikinahanglan nato ang isa ka vice mayor nga being the head of the sangguniang bayan. Yes. No nga well versed and experienced, no, sinap experience and walay tansya nga walay issues. For vice mayor we have board member Simplicia Neri, no, very motherly and maka kabalo na siya mudala sa kay vice mayor is like the leader of the councilors. So very diplomatic po na siya, makabalo siya mo address kung sa mga problems sa atong mga councilors. So for vice mayor we have Bibinery and sa atong pulo ka councilors we have two lawyers, we have attorney Mars Tapayan, we have attorney Daniel Lau, and we have two barangay captains, we have barangay captain Archie Romero, barangay captain Junjun Sakin, former barangay captain Nene Linsag, we have businessman Kat Lim, Cecil Ko, Lorly Fuentes Cipres, yes. The daughter of former mayor Ben Fuentes, and we have barangay councilor of Tinago, Dinky Suizo. Okay. And dapabay ako nalimutan. Pilan to ka mo ako nag-ihap. 9. Si Archie. Na. Yeah, oh. So yeah, we have 10 councilors. Yes. Okay. So we believe Yeah. Konsehal Tata si Bedo. Yes. The incumbent councilor. Yes. Who is also very experienced pod. Very experienced. Ma'am Baby, considering a perfect complement katandem ang kibali ang iyahang wisdom mag-complement daw sa imong wisdom and experience. And experience, yeah. Sa imong energy o pagkabatan-on. Yeah, muna atong gikuan nga yes. Young mayor and a senior vice mayor but
though she is already in she's already a senior citizen but very active lang gihapon. In fact, sa mga activities na to, believe ko dili siya dali maluya, no, and kuan gyud siya kanang mo istorya gyud siya kung unsay mga kuan. So kami nagali mabalaka nga okay pabasa kayo pa ba tao, very strong yun. Yes, buyag yeah, very healthy. Okay, so kumbaga masayod ta nga kay ang usa pud sa gi-promote sa visionary team is kining panaghiusan ninyo og ideya. So pareha mo vision ni Congressman Wominal. So we believe na kamong tanan as a group pareha mo vision for the city. Yes, mao na nga gipili na to sila. Actually before na to sila gi gi-approach no na to join our team. So ato gid silang gipasabot kung unsay ato ang direction sa city. And first gid ato nga we have to set aside personal interest, no? So mo gyud ni atong giistorya sa ilaha, and then kaning pulo gyud they really agreed and they really committed nga they will give their best, they will share their time and their efforts para makatabang sa pagpalambo sa ato ang pagpaasinso sa ato ang dakbayan. And ato ing giistorya sa ilaha, let's do this karong first 3 years, no? We will maximize what we can achieve, no? And ako I told them nga kini atong mga gipang promise sa katawhan, labi na gyud kaning mga basic social services. We will really have to do it. We will really have to deliver. Kay kung dili na to ni ma-deliver, ingon jud ko nga siguro dili na pud ko mo magpa-elect pohon, no? Or if ever mangala. Oh, yes, oo. Because we've talked about it nga gisabutan yun namo nga kini atong isaad, let us not make this just merely campaign promises. But muna nga, what we're campaigning are realistic, achievable nga mga programs and mga projects and services. Yeah, kumbaga, katong makita natong suporta sa mga Osamisnon, particularly katong bago lang gipahigayon nga campaign caravan ninyo. Di yes, lang sa katong 20-0 nga launch. In fact, katong pag-abot po dali sa ato ang mga senatorial candidates in, under HNP. So dito pa lang daan, makita nato kung unsa ka solido, unsa ka ligon ang suporta. So sa imong giingon nga, kinahanglan yun nga ma-deliver nato sila kung unsa ilang kinahanglan. Yes, a very heartwarming yun tong support nga gipakita sa ato mga kaigsuunan din sa Ozamis, no? The caravan started in Sinakaban and ended in Tangub. Diri sa Ozamis, grabe gyud ang kuan kayo kanang kung si Vice Mayor pag gatapad man ni sa kining float na kinun siya nga sus makahilak man pud sa ilang sinsiridad sa suporta nga ilang gipakita, no? And we just invited them, we just kuan nga there will be a caravan. Yes. So those who would want to share their, to show their support rather. So muni ang ruta. So muna to, and then nangadto na din ang mga tao. Yes, on their own. Ang mga barangay captains, katong mga nasa mga kabukiran, so sila mo'y nag provide og transportation. But kung kinsa ray gusto mo kuyog. So walay pugsanay. Walay pugsanay. In fact, sa uban barangay, daghan og wala ka kuyog kay ang kapitan kulang mo pud ang iyang sakyanan. Yes, okay, volunteerism gito ka. O kinsay gusto mo kuan mo, support me sa rally because ang atong mga barangay captains, 47 of them are supporting us. No, so katong 47 yun sila, sige, magdala mi sakyanan kung kinsay gusto mo kuyog. So gawas-awas na manggali daw ang ilang mga sakyanan. Yeah, oh, very heartwarming ito nga support ni gipakita. Ug mapasalamaton yung kay mi adto, labi na kami sa Team 20-0 din sa ato ang dakbayan nga salamat kay sa inyong suporta nga gipakita ni adtong March 30 sa district-wide caravan nato. Yes, kami din sa Best Channel may tasaksi gud mi kay sa mga kalsada nag-cover mi, and then makita nimo ang enthusiasm. I mean, like layo pa lang ang inyong caravan and then madungog nila ang atong inyong campaign shingle meski mga tulang man. Yes, magsayaw-sayaw. Oh, maulag gina atong nakita, magsayaw-sayaw. And murag ubay-ubay gyud to ang kining ning show ning manifest ilang support. Yes, ni adto kay katulang naay nag-donate og kaning baller. Yeah, baller band. No, so I ask pila ang ilang gidala, 10,000 pieces hurot. So grabe niya, di pa tanan nakadawat. Oo nya, makita nimo sir nga I was like
from Sinakaban to Ozamis, expected naman yun nga sa Ozamis, daghan yun. And then like, ningkuyang pagkumi sa caravan on the way to Tangkob City. Pero makita ni mo, no, miski ka sa ito ang mga barangays outside the city. Yes, ningawas. And even the motorcycle drivers, you know, katong mga motorcycle drivers, ning volunteer to sila og adto. Wala tayo gitawagan nga na mag-caravan. Wow. In fact, I think 2 days before or a day before, nanawag sila sa atong coordinator kung kano sa daw ang caravan nato kay mo show silang support. Mm-hmm. So ang gain na nato nga gina-schedule pa, gina-finalize pa, mm-hmm. but wala to sila giingnan nga adto mo ha, sila giingon kay gusto din sila manguyog. So I was really shocked nga pag paglabay nato gikan diri sa Gango, diri sa Maningkol, mm-hmm. sa Katadman, mm-hmm. nga galaray ang mga motor. Mm-hmm. No, so daghan po kayong salamat sa tuang mga yes. motorcycle drivers and operators nga inyo yung ipakita inyong kinasingkasing nga suporta sa Team 20-0. Okay, so nakita nato unsa ka solid, unsa ka kusog ang suporta sa mga Ozamis nun, sa visionary team, Team Waminal, Team 20-0. So atong balikon, Mayor Ando, mag-mayor na lang siya kami mo dahil kung unsay ilang mapaabot before we wrap this up. Yes, kining ato ang partnership ng gipangandoy no, with Congressman Henry. Balik ta sa, let's go back to the basics. Yes. No, what kind of partnership? No? So, looking at Tangkob City, kanang mga projects, the billions worth of projects na naa sa Tangkob, dili si Congressman Henry ang naghuna-huna unsa na projekta. Yes. It was Mayor Philip who asked, naa siya'y plano para sa syudad nga mulambo. Na si plano nga masiminto tanan kadalanan sa mga barangays, iyang gi-submit kang Kong Henry para mapunduhan sa national government. Yes. So, ingon ana ra ka simple. Yeah. Here in Ozamis, we are coming up with a complete comprehensive master development plan then papunduhan sa atoang congressman. Kay kung magsalig lang ta sa atong pondo, kung karon sa Ozamis 2019 is just around 800 to 900 million pesos. Kulangon na yun na para mapasiminto. Even para lang mapasiminto ang mga kadalanan niya, pila na allocated ana para sa infrastructures. It's only 20%. That's 20% development fund. No? Kuwaan pagod ng mga sweldo. Oh. But we will maximize ang paggamit anang pondo sa syudad. Atong pangayuan o pundo ang mga big ticket project sa atuang congressman. Like, one of our priority big ticket projects is kaning pag-construct og sports arena. Yes. Yeah. Kay, ang sports arena, no, dako kayo siyang epekto. Not only can we conduct seminars or mga tipok-tipok yeah, nga maka-accommodate og tens of thousands of people, but it will also attract mga other organizations, oh, firms to have their kining mga tipok-tipok dini mga seminars or mga trainings dini sa ato ang syudad. And unsa may effect ana? So that is already tourism. And then they'll be paying, so income for the city. Income for the city. Yes. Aside from income for the city. Kana sila kung naalang tayo 1,000 katao man diri mangaon. Yes. Oh, matulog diri. So mugasto gyud. Hotels and restaurants maka-income. Yes. And kana ko nanatapon ang ato ang sports arena, no, okay, sports complex complete with sports facilities, courts and a big stadium. So ang mga visitors, ang mga delegates moadto nagtanggob. Moadto na og Bonifacio. Yes. And we will be also helping ang atong mga silingan nga mga munisipyo o syudad. Nga, yes, complementary. Yes. Kay parehan nato kung moattend ta og seminar sa Cagayan o moattend og seminar sa Manila. Oh, during our free time manguta namin gyud ta unsay mga kasuroyan diri. Yes. Oh, when you go to Cebu, oh, unsay mga kasuroyan sa Cebu, maika Oslo. Layo na galigang Oslo, yes. But adtoon Gyapon. Oh, so ingon ana nga development. Ang ato ang gipangandoy dinhi sa ato ang syudad. But of course, prioritize nato ang ato mga local businessmen to invest. Gamiton ang ilahang mga tinaguan ng mga savings na i-invest diri because it will produce employment, no?
And of course, ang economy nato ma-pump up. Yes. And then like aside sa income for the city, ang atong ekonomiya, it's gonna be a sports arena. So ma-boost po ang katong programa nato para sa yes. cultural and sports. Not only ang infrastructure or ang ang iyang physical structure, but we will also come up with a sports development program pohon. Yeah, no. Of course, unahon yun ang sports arena. Yeah, so muna atong one of our big ticket projects. Mm-hmm. Wa pa pud ka finalize kung asa ibutang. Yeah, pero kay, the plan is already. Like I mentioned, kinahanglan ta og professional expert urban planner. Daghang mo ingon nga diri na lang sa coastal or moingon nga diri na lang sa may katadman. Mm-hmm. Daghan pa mo ingon nga doon na lang sa kabukiran. Pwede all these areas pwede butangan. Pwede. But we have to consider kung unsay effect ani sa ato ang syudad, unsay effect sa sentro sa trade and commerce. Okay. So makita nato mayor nga what is happening to Tangub, to Bonifacio. Diha nato makita nga unsa ka importante ang partnership between the local leaders o kay congressman wa mino. Yes, dira gyud nato makita sa Tangub and Bonifacio. Okay, well, naabot naman tag Bonifacio, no? Yes. So, kanang dala from Bonifacio to Don Victoriano, yes. That's already more than 1 billion no, ngay construct. So kung mo bisita ta dito, wa nay problema gyud ang mga even ang mga residente dito maguno na kaso sa una giunsa man nila pag naog dito sa sentro, no? Ang istorya gali dito nga ang mga kabayo gipamaligya na kay namalit nagnangutang og mga motor ang mga tao. And it's true kay ma-imagine mo, kita nimo ang mga kabalayan nga nay motor, puro bago ang motor. Kanya kung imo pong naon, kanang motora sa una nga way dalan, magpun nila ipaagi. So bag-o gyud ang mga So ang effect, no? Ang makabenefit, makabenefit ang katawhan. Nga easier access, no? Dali na nila pagdala ilang mga kining mga produkto sa merkado. Dali na sila maka-adto tabok sa Don Victoriano. So labi na gyud ang atong mga residente sa Don Vic nga very it saves them kung moadto sila og Tangub City from Don Vic, it saves them more than 1 hour and 30 minutes of travel time. Kay di na sa maagi sa di na moagi sa Zamboanga. Yes, and then like kato po mga tourist destinations na naa na mga lugar, it is easier for the tourists na ma-access ni mga tourist destinations. Yes, ang kanang isa ka gi-develop na tourism destination dira ang Bukid sa Pag-ampo. So ang dalan going there bisag auto kayaho na. Kay nindot na kaya makasana. Thanks of course to Congressman Waminal na mo yung partner niya. Which is muna gyud ang ato ang gipangandoy dinhi sa ato ang syudad. No, we need a congressman nga as active as our working congressman makahatag og billions worth of projects dinhi sa ato ang syudad. Yes. And the city will do its part also. Yes, so you mentioned the city will do its part. Ang Ozamis naka-take off na for development. So kumbaga karon, gi-present sa mga Ozamis mo ang oportunidad nga mopili sila og mga leader nga makapadayon sa inisyatiba, sa vision sa tuang congressman para sa total development progress of Ozamis City. Yes, kay you know we're very blessed and grateful sa pagka-assign ni Chief Espinedo dinhi sa ato ang syudad. Kay makita gyud nato nga ang peace and order situation diri has greatly improved and it has brought back the trust of the people to our police force, no, nga sa una mo ingon nga delikado ang Ozamis kay naay daghang tulis or rape patay but karon murag na disiplina na gyud kahinay-hinay ang mga tao through Chief Espinedo sa iyang effort, sa iyang matawag niya po na to og political will because he is fighting for what is right. Kung unsay sakto, iyang i-implementar yun. So it takes political will. Bahalag kontrahan siya sa uban, bahalag dauton siya sa uban, but he believes and he knows it is right. Iyag yung i-implementar. So, suporta po sa programa ni Presidente Duterte. Mayor Ando, Mayo 13, muboto ang mga Ozamis nun. So, chance na nanika para nga mamili. Yes, puhon-puhon. No, nga gusto ta og kausaban sa ato ang syudad. Gusto tag
muasinso ang dakbayan, muapas ta sa mga syudad nga nakauna na sa ato. So suportahi ang The Visionary Team, no, kay kining miyembro sa The Visionary Team, Team 20, kung atong tanawon, akong gimension ganyan, puros ni mga bag-o. Ha? While si Consihal Tata Acevedo is an incumbent, yes, but he was just appointed last 2017, December. Yeah. So, dili siya part sa elected one. So, kami, personally, we have nothing against the incumbent officials. Wala tay, bikil sa ilaha, magkita mi, magtinagdagay mi, magtinagdanay, we're friends, no? But karon ato lang sulayan because ato naman silang nasulayan na before. So hangyo mi sulay lang ni ang new team kaning visionary team. Puro yun ni brand new sa pagpanerbisyo sa ato ang syudad. Natay mga barangay captains nga maayo pug atong gipili kay maayo man pud ilang pagdala sa ilang mga barangay. Og we believe nga pag mahimo silang city councilor, so ma-adapt po nilang ilang mga good practices dinhi sa ato ang syudad. So kami naghangyo nga inyong suportahan ang team 20 sa syudad sa Osamis, ang team visionary, no? So atong mang makita po diyod sa katong rally, atong makita, yes, sa mga atong pag-survey nga medyo labaw-labaw naman kita. Yes. Ubay-ubay na gitang ningkuyog sa visionary team, modesty aside. So atong giimbitar katong mga wala pa ning sakay sa atong barko, matod, yes, pa ni Mayor Philip, yes, nga muuban na kay before mag fully book ang barko. Muuban na, mag-uban ta sa pag-asenso sa ato ang syudad. Kay kini para ra po ni sa ato ang mga anak puhon sa future generation. Okay. This has been a very engaging, very interesting conversation with the mayor nga ako gani as early as now. Excited ako nga mahuman ang eleksyon and makalingkod ka with your whole team para sa kabagtuhan o kalambuan sa Osamis. So before, yes, we wrap this up, yes, tagaan ka na ako sa opportunity nga makahatag sa inyong final message for the Osamis Nals. So sa akong mga higala sa dakbayan, sa Osamis, kami naghangyo usbo nako nga inyong masuportahan ang Team 20, ang Visionary Team, and we promise you nga kung unsa nang mga serbisyo, mga programa nga gipaabot sa inyo nga among gisaad, we will really deliver it. Those are very achievable, no? Those are realistic goals, no? So mag-uban ta para sa tinuod nga pag-asenso sa dakbayan sa Osamis. Daghan kayong salamat. Okay, salamat kayo, Mayor Anduan. Yeah, we believe in you. Of course, ilalom sa tibuok visionary team, ilalom ni Congressman Waminal, sa to ang Governor Philip, sa iyang mga board members, at syempre, sa tanang mga konsehales. Padayon kami nga uban ni din sa Best Channel, samtang padayon sab na mo nga iatod ka ninyo ang mga balita, ang hustong impormasyon. Kalabot sa kalambuan, dili lamang sa Osamis City, but of course, ang kinatibukan sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental. My name is Dazil Humuatekson. Daghan kaayong salamat. Go, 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 Segundo Distrito. Padayon sa pag-asenso. Television for entertainment and development. This is The 10 Channel. Kulo Cabildo, hisgot-hisgot sa mga pangitabo sa dakbayan. O sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental, hisgotanan nga dunay kamatuoran, apan dunay mga isyu nga angayan tukion o kinahanglan o katinawan. Kini ang tulumanon, katinawan! Diin tukion ang tinuod o lunsay kamatuoran, katinawan! Katinawan! Katinawan sa mga isyu. Mga itabo sa to ang mga atong mga katilingban karon. Ako si Bernal Tikson, kawan ako ang partner.
Pareng Dixer. Salamat pareng Bernard. Mayong adlaw sa itong mga nagsunod sa itong programa. Katinawan din sa Best Channel. Og pareng Bernard, doon natin bisita karon. Oo. Ang atong bisita, mianhe gyud dinhi. Sige, mianhe dinhi sa ito ang Best Channel. Aron sa paghatag og tubag, katinawan, agi aning sulat nga gipadala ni Attorney Lim. Attorney Daga ni Constancia Lim. Constancia? Constancia Lim, no? Oh, but before nato ni atong ibasahon ang maong letter, ato sang ihatag ni Pailailang atong bisita karon. Ni Ma'am Nelsie Quizon ang atong bisita karon aron sa paghatag og opening statement ngadto sa tuang mga kaigsoonan. Okay. Imong timbaya sa tong televiewers, ma'am. Ang imong pagtimbaya. Mayang hapon, Sir Dixter, yeah. Sir Bernard, mayang hapon inyo uban sa imong kauban dinhi sa Best Channel Studio. Og ingon usab sa mga tigpaminaw sa Best Channel, mayang hapon kanini usab ilabi na sa Barangay Katadman Manabay sa Purok Size nga naminaw karon. Mayang hapon kaninyong tanan. Wala ka nahadlok. Wala ko nahadlo, wa ko isala. Okay. So, mga kaigsoonan, si Madam Nelsie Quizon, dinhi, mianhi gilod sa ito ang Best Channel, aron sa paghatag og katinawan, kabahin sa sulat ni Attorney Maria Constancia C. Lim. Akong basahon, para ato aging masayran kung okay. Unsa ang unod sa maong sulat. Okay. April 6, 2019, muni ang adlaw sa pagpadala sa mga sulat. Miss Nelsie Quizon, Chapel President, Berhin de la Paz, Lecturer at the Cathedral Osami City, Purok 6, Katadman. Dear Miss Quizon, it has come to my attention through witnesses who can attest to the facts that you have been tearing down me and my team, Team Unity. Tarpaulins being set up in barangays within the city proper of Osami City. Please be reminded, Madam, that it is our right as bona fide candidates to promote ourselves within the period set forth by law. We have been law-abiding citizens from the start of the campaign. Thus, we have never resorted to putting tarpaulins and other campaign materials without the campaign period. Apart from the fact that you are such a responsible person, being a president of a religious organization and a lecturer, in your heart, I strongly believe that you know that what you are doing is legally and morally wrong. Legally and morally wrong. The reason for your tearing down the Team Unity campaign materials is because of your political affiliation with the opposing camp, which is bluntly put it, the Waminal team. Please refrain from doing and continuing these unfair illegal practices, otherwise I will be constrained to take legal action, both criminal and civil actions, against you without further notice. Please give this matter your utmost attention, Madam Quizon. Thank you. Respectfully yours, Attorney Connie Lim. Or Attorney Maria Constancia Lim. Or Connie Lim. Okay. Okay, klaro. So, atong pangutanon si Madam Quizon. Kamahin. Ma'am, ikaw ba ni gipasabot diri sa sulat, ma'am? Ako yun na. Ako nang gipasabot. Okay. So, atong mabasa diri sa pirmirong paragraph nga gi-alledge ka na nga nanggisi ka og tarpaulin. Tinod din siya? Gibutang sa within the city proper. Gibutang diri. Mga barangays man kuno within the city proper. Pasabot dili lang sa inyong lugar. Kay mga barangays man. Ako. Within the city proper. Ako dili gyud ko mo kuanan. Nga wala gyud ko nang hilabot. Bisag kuan ang tarpaulin ra gyud niya nga akong gikuan. Wala ko nang hilabot og lain. Bisag gikaingon na niya nga naa ko nang alaga sa simbahan.
naa gyud na tinuod yun na nangalaga ko simbahan kuno nakabalo ko mismo nga sa akong kaugalingon unsay akong angay buhaton yes. Kining iyang gikuan niya ko diri butang-butang og sala dili na tinuod isa ra ka tarpulin ang akong gitangtang kay gipapilit sa akong area sa rural sa among balay so ato klaro sumana siya tinuod nga ato klaro nagtangtang jud og tarpulin na ako ang kuno nako nagtangtang kog tarpulin sa maayo ra pong pagtangtang ang tarpulin asa nimo gitangtang ahang dapitan nimo gitangtang ang tarpulin gitangtang nako ang tarpulin kay naa ni gipapilit sa iyang leader sa amo ang kural nga. Sa imo property. Sa ako ang property. Wala siya nananghid. Ang iyang leader nga papit, musugot ba ko nga magpapilit og laing kandidato sa ako ang area. So, wala nananghid? Wala nananghid. Ang iya ang leader nga nagpapilit mo. Ito nga, pagtangtang na ako, pagbalik na naaman siya, kay tapad ramay mibalay sa iyang leader, dikit ramang kay utdalan ramay utlanan, niingon kong asir, ikaw nagpapilit ani sir, anak ko, maura yun na akong istorya ni anak ko ni, dawat po rin itong iyang leader nga, oh ako amo ni ma'am ko, ano naman ni mong ipapilit rin sa amua nga kural, diyan ni sa imua, kaya ikaw may leader man gani kunilim, diyan ipapilit sa imua, anong wakman ni mong ipapilit nga wak magani bisag isa nga tarpulin sa inyong balay, so, anong gidiri so imo gising pasabot sa ipasabot na ko, gidawat po niya, ambi ma'am, diri na lang na ako ipapilit ko diha, kaya imo man na, so unsa may rason, lahi man ta, unsa may rason nga, imuning gitangtang. Akong gitangtang kay 20-0 man akong gisuportaan. Mm-hmm. Naadugay na kay akong gasuportaan ni Waminal Team Waminal sa una pag yun. Mm-hmm. Na ibutang ta nila nga nasuko sila na ako kay nangalagad ko sa simba, nag-apil-apil ko sa politika. Bisan pa sa una nga wala ko'y katungdanan sa kapilya, wala ko'y dili ko lektorir sa katedral. Daan akong gasuportaan ni Team Waminal sa una pa nga panahon. Okay. Hantod-hantod karon. Maudyo'y akong gisuportahan kayo, maudyo'y ginainaas akong dugan, dili na ko gusto nga maglain-lain pa o suportahan. Muna nahagit ko nga, ako gining tangtangon kay usara yun ang ako ang street ko nga, maura yun na ako, dili na ko magwan og lain pa nga kandidato pa kay sa una pa man. Okay, klaro kay sa imong testimonyo sa itong masabtan nga, again sa imuhang kasing-kasing, nga butangan o tarpulin, ni Kunilim, ang imong property. Oh, kaya dili mo na siya magiging isuportahan. Dili mo akong isuportahan. Oh. Doon na kay tarpulin siyang balay karon. Doon na gitarpulin ko ni Wamina, 20-0. Oh. At pasabot sa itong televiewers pare, nga ang Comelec, nag-guan yun, sit aside o common poster area. Of course, pwede po ka makapapilit sa itong mga property, sa mga balay, o sa ba. Basta doon ay pagtugot sa tag-iya sa panimalay na magpapilit ka diya. So, ang kwan ni ma'am nga, kwan, dili. Ang ingon mag-udriya, nga kwan, you have been tearing down me and my team unity. Tarpaulins being set up in barangays within the city proper of Busami City. Oh, lagi na murag na libog sa kwan ni Kunilim ba? Pero sa ni attorney, Madam Quezon, tinuod yun nga na nagtangtang sa tarpaulin. But ang tarpaulin ni Kunilim, dito gipapilit sa iyahang kural. Kural. So, kay wala man siya kasuporta, matod pa niya, iyang gitangtang ang tarpaulin ni Kunilim. Mm-hmm. Which is, subay sa sakwan sa reglamento sa Comelec, na kundi ka, wala ka ning nagayo o pagtugot sa tagiyas panimalay, tagiyas sa property, wala kay katungon mapapilit niya, pwede tanggalon sa tagiya. Pero ilang allegation dere, partner, ha? Oo. Nga, what you are doing is legally and morally wrong. Is it legal ba ang pagtangtang sa maong tarpaulins? Of course! Na nakasayahang pribadong of course! Kung ang omnibus election code ang atong basihan, ang Gos Comelec, legal kay siya. Diba? Nakakita man kasi sa video ni Juan, attorney Stalin Baguio. Pwede man ito na siyang ipakita sa itong mga televiewers. So pagpadala aning sulat, Madam Quezon, wala ba ka gibati og kanang emosyon nga nakakuha ni mo nga wak kakatulog, tungod ka gipadalaan, kag sulat, sama ani, nga, unsa may, wala ba ka, mura ba ka na-dismaya, na-hadlok, or unsa ba nga imong gibati sa imong kagalingan? Sa ako ang gibati, gyud mura gyud ni aksyon ni gibati gyud ka hadlok. Kabalaka. Kabalaka sa akong kaugalingon, kaulaw sa akong kaugalingon. Nga nganong gibuhatan kog sa ingon ani nga wala man ko nakalapas sa balaod sa Comelec. Ina nganong nakala nganong man kong gi imuag imoral unsa pa na iyang gibutang dira nga
ako doon ako'y katungod pagtangtang tungod kay wala siya nananghid. Nakabalo ko sa ibalaw okay. Sa kumilik. O saan ito katinood ba mga kuhaan ka? Gibutang ka nila sa itong social media sa barog? Oo, nasyag ako mga pag-umulog. Pakalawan ka dito? Nasa barog, oo, nasa barog din. Ako mga anak, nasuko ako mga anak. Undang na anak, mga anong inaanak man ko. Ay, ayaw na, okay ra ka, ayaw ko. Nagibutang, magayon ng mga dagko diyan, mga ilado kayo, usap ako nga tao. Pero okay lang kain ako, nga nakaambit po ko sa kasakitan sa Ginoo kasi manasanta, ana lang po na akong tubag. Pero sa akong kasing-kasing, nasakitan ko, nga nung giingon ani ko nga, wala man unta ko, isa lang nga gihimo. Akong gihimo, usara man itong maura man itong pagtangtang, sa maayo na pong pagtangtang, nagihatag ra po na ako sa maayong kamot sa iyang leader. Sa iyang leader. Wala man ko nang haras. Wala ko gisiya, ba't imong gitangtang? Oo, wala ko nang haras. So, maayo lang, gagsabot rin sa leader lang. Niya. Maayo lang pag-indusa ra, o imuha na sir, imuha. Ikaw na po'y magpapilit, ikaw magpapilit sa imuha ang dini kay leader, man ka ni Kunilim. Nga nung wala man ka nagpapilit, ana, diri man yun mo. Nga dili man pwede, kay 20-0 man akong gisuportaan. Okay. Una akong gipasabot, wala akong nakalapas. Uy na, kabalugip ko sa akong kaugalingon kay tigulang na ta. Matod po ni mo ganiha nga, doon ay tarpulin ang imong balay, kaning tarpulin sa mga, sa Timo Aminal. Yung sa mga ipagkuhan ni mo, sila ba'y mihatag ni mo, or ikaw may kanang gusto gid mangayo og tarpulin sa Waminal team, aron i-plaster sa imong balay? Ako gid mismo ni Adto sa barangay, nagkuha dyan ng tarpulin. Ako yung ikuha. Duha yung nakatarpulin 20-0 dito sa ako ang pertahan dahing sulod. O diya kung sagit sa amuang dahing sulod sa amuang balay. Duha yung akong gibutang tungod sa ako ang kadugayon nga pagsuporta sa Timo Aminal. Sa imong lanto, kini ilang gibuhat karon nga nagpapulit, nagpapilit o tarpulin. Tarpulin ni Kunilim sa imong balay nga wala sila nanghid. Sa imong lanto, doon na ba'y respeto? Wala gyud ni respeto. Wala gyud ni respeto. Inang ano, wala man si, wala man sila nananghid sa tag iya nga pwede ba mo papilit sila ana. Wala gyud sila respeto unya. Ila man ang gibali nga ako naman oi wala ko ni respeto. Kay nanangtan ko asa man ko na wala respeto. Ako naman oi wala respeto. Gani sa imong istorya, imo gani formal nga giturn over dito sa iyang kanang tarpaulins gihatag dito sa iyang supporter. Oh, natingala gani iyang leader. Ano man ni ma'am nga naabot man kasabaro nga maayo man ta, maayo yes. Man akong pagkuan. Oh, na natingala po kayo iyang leader nga ano naabot man ni nga kinakuan po siya na ako ba kay wala ko koy binuhatan sa among ang barangay. Wala ko maayo ro kay naagay sa naago ta sa. Okay. Posible ba ma'am nga na misinform lang si Attorney Kunilim? Wasog wala kay siya nasayad sa saktong istorya ba? Mong nadala lang siya sa kanang intriga lang, siguro siya ang mga workers po. Intriga kay ako lang yun yung ikuha. Nakabalo na ako kinsay nagpaloyo aning ingon ani. Kay doon na sa una sa kuan pag yun, pagdagan pag yun sa mga kapitanes. Na aman siya nagsuporta sa PICAS. Daan na niniingon nga, apil-apil mga sinilsi, anang naanang alagad sa simbahan, anang ko. Ako ni dawat ko sa posisyon nga giko ani diyan gumikan kay gusto ko mangalagad ko sa Ginoo makaalagad po ko sa katawhan kay dunay unsay mga problema sa mga katawhan nga duol nako duna koy kuan katungod pagduol ug pagayog tabang sa Timo sa Wamin ni correct Attorney Waminal kun kinsay nang inahanglan nga akong mga silingan mo nang nidawat ug ana kay magsigo pangalagad sa Ginoo din wala ko nagpakabana sa akong isig katawo sa akong mga silingan mo nang usab na ako nga gidawat nga mahimo kung supporter ni Waminal. Yo mo ba ya? Matud pa niya gibati sa kahadlok gibati sa kabalisa tungod kay kaning last portion sa sulat ni Attorney Kunilim. Please refrain from doing and continuing these unfair illegal practices. Otherwise, I will be constrained to take legal actions, both criminal and civil actions against you without further notice. So, kisa may di mahanap. Grabe. Grabe, nagpanghulga naman eh. Panghulga. Ngayon baka hulgaon, ma'am, sa imuhang kuhan, imuhang tanaw nga kuhan, ordinaryo kang worker sa inyuhang parukya, nagsuporta lang ka sa iyang ka-advance politika. Deserving baka nga inanaon ka ni Attorney Kunilim na gulaton ka, hulgaon ka niyang kasuhan. Sa imong gibati, aning ka na? Okay, ako wala dito tinulog ko katulog hasta akong mga anak na alarma dito sila, ani kay usa ko niya pang panghulga, gihulga dyan ko ane nga, ang ila na yung pasabot nga, muundang ko sa akong pagsuporta sa Timo Aminal. Kaya aron kuang dyan ko kayo, kay gusto dyan lang nga, madown dyan ko nga, mawala ko nga, dili na ko mupadayon sa akong, pero dili, wala po niya nakapatandog na ako sa ako ang pagsalig o suporta sa Timo Aminal. Pero na-alarma dyan ko ane, nga, tanggutangan tagingunana nga, unsa maura tong tarpulin, isa kabuk nga,
Wala po na ako unsa, giuli ra sa iyang leader, gitap-tap si ilang balay. O na bisag musubay, naara pud karon gatapad maurayo na isa ka tarpulin iyang kunilim, wala laing tarpulin nga kandidato nga gipapilit. Wala to na ako iuli, wala ko tarpulin iyang leader nila. O sa may but pasabot, ang ay unta ang ilang leader mo iyang kuano, okay. Dili ako. Posible ba ma'am nga kuan gigamit kaniya nga paon bag himo kaniya gihulga kaniya kay posible nga usa ka sa makapapildi niya dito sa inyong barangay kay kuan ka ligon ka nga supporter sa barangay. Ako mo kwa julig on jugo nga mo kuan di suporta ni Maminal. Kung suporta ka suporta gyud. Makadala jugo tao. Suporta gyud ko kay sa un pagwan pa jud pagdagang pa dali diyan pagkapitan anak suporta gyud ko nga kinasingkasing suporta nga wala puy walay bullying ba nga. Limpyo gyud akong pagsuporta. So posible nga iya kang ilan ang gihimo para mawala desmoral ka nga dili na ka masuporta. Mubati ko galuya nga ana tingali pero wala ko ni nakapatandog sa ako ang pagpadayag suporta ni Waminal. So unsa may mo nakita nga mo suporta man gyud ka sa Waminal team? Unsa may mo nakita sa ilang grupo nga diha mayo ka mo suporta? Ako ma kuan jud ko nga mo suporta jud ko sa team Waminal ing nangano daghan na kaig nahatag si Waminal sa mua ilabi na gyud sa among kapilya. Pagpangayo na ako walay lain ako niingon jud ko sa akong kaugalingon unsa man ang mga tawo nga gusto man ko nga dauton pag-ayo sa ako ang pagpaningkamot sa among kapilya isip presidente sa among kapilya walay laing tawo na ningkamot nga makabangko midya sa kapilya dili ko ni ihatag sa team Waminal labi na ni kapitan diyan kun dili ako'y nangusog ani nga magwan ana makabangko mi. Yeah. Dugay na ba nagsuporta si congressman sa inyong barangay sa imong parokya po? Dugay na siya. Daghan na siya nahatag po? Daghan na siya nahatag. Pirmir ko itong pag, sa una pag yun, nga wala pa eleksyon sa mga kapitan. Dugay na naghatag siya bangko, 30 kabuo. Then, pagkuan na po na ako karoon nga, wigaw ka si kapitan dyan, akong gina nga kulangan yung bangko ang kapilya. Isag nahumana ang pista, pagka sunod adlaw, duha ka adlaw, gikan sa mong pista. Kay, para mantunta sa pista, akong gikinanglan nga bangko. Wala nahatag pero inisabot ko tungod sa kabisi. Pero paggikan sa pista, duha ka adlaw, gi-deliver uban sa staff ni Waminal ang bangko nga 40. 30 rin akong gikayo, 40 yung gihatag. Napasubraan. Napasubraan. Kinsa may dili, hugot ang suportaan. So muna hinungdan nga dako kay imong pagsalig ngadto sa team Waminal. Oh, mao jud ni akong dako kay pagsalig nga dili, jud ko katalikod. Dumikan kay, kung unsay akong ikwa, naagid sila muhatag sa ako ang pangayon, ilabi na dili para sa akong kaugalingon, para sa kadili, para sa katawhan. Kaya mapuslan ang mga lingkuranan kung doon ay mga manimba sa among kapilya. Okay, Madam Quezon, despite sa ilang pagpanghandlok, diha kanimo, pailan ka og kaso, wala ba gini nakatandog sa imong suporta sa team Waminal? Kanin, wala dun yung nakapatandog. Kaya bisan pag unsaon ko nila, wala. Ako nakabalo jud ko sa akong kaugaling wala mo jud ko isala nga nahimo wa po ko nakalapas sa balaod sa kumilig nganong matandog man ko nganong mahadlok man ko nganong bati man ko galuya. Ako gining ipadayon ang suporta sa team Waminal bisan pag ingon ani ang sitwasyon nga gipakaulawan ko sa Facebook na daghan ang kaayo dapat unta ikaw gintay biktima ni dapat ikaw mo imo profile og kaso nila sa ilang pagpakaulaw nimo sa ilang panghulga nimo. Mao jud ako jud ako jud untay angay jud mo kuan niya nagud akong anak magipakaulawan magagmaya eh, okay ra ana lang po okay ra kay naa magutas sa simbahan lang ana akong anak okay lang kay bulahan man to nalipay bulahan man to kay nalipay ron sila nga naulawan ko katong nagpaluyo ani kabalo ko kinsa mo nakabalo ko nga kinsa mo nagpaluyo ani kay kana si Madam Kunilim wala na siya kabalo kun sa akong posisyon nganong nakabalo man siya nga lektor ko sa katedral nga gi-address pag yun ana na ay nagpaluyo nga gusto niya nga ma-down ko sa mga supporter niya. Okay, naiskutan nato tanan ma'am. Taganti ka higayon nga kuan making istorya ni Atty. Kunilim kun naglantaw siya mo unsay imong mensahe para sa iya. Madam Kunilim, niadyo ko ni ako gid mismo ni Aridre sa Best Channel aron pagtubag sa imo ang sulat nga gipadala kanako. Nakabalo ko ma'am, wala ko'y sala diha nimo. Kay nganong makasala man ko diha nimo nga ang imo ang leader wala man nananghid pagpapilit sa amo ang kural. Wala man siya nananghid. Akong siyang gitangtang. O akong gihibalik og hatag sa imong leader nga walay gisi, walay unsa, walay
walay kuan sa imo ang tarpulin, gibalik, gidawat o gitpapilit ra sa imo ang lady rapod. Unya asa mang kuan na himong immoral o kuan mo na akong naning kamot jugo o nikursunada jugo pag anhi diri sa Bis Channel aron pagtubag. Tubagon nako ni imong sulat nga gipadala nako kay murag imo kong gihadlok, imo kong gipakaulawan ining sulata nga wala mang unta ko gihimo sa amo ang porok o sa amo ang barangay. So imo po nagkatungod, okay. Asa ka mo suporta? Ako okay. Ning katungod. Sige, dili nato magdugay siguro kay si Ma'am Day mo ra ka po tapos. Ikaw nagkapahunga na po si Ma'am Nelsy Quezon sa iyang ibati, nakahatay na po siyang tubag o katinawan kabahin sa surat nga gipadala ni Attorney Connie Lim diha kaniya. Okay, malam, salamat kayo. Salamat sa inyo, bisita no, Ma'am. Salamat kayo. Mubalik ta mga gigisunan, sanbay mo diha sa pipila ka mga painom-dom. Katinawan! Katinawan! Mga pinangga na akong kaigsuunan sa Misamis Occidental ug Team 18020. Naghinaot ako sa panagsinabdanay ug pananghigugmaay sa matag pamilyang Misamisnon. Gikan namo sa banay ni President Duterte ug Team 18020. One for all for you. Nang ang pangulo ay naghanap ng kanang kamay, ang napulsuhan ay isang tulad niya na may malasakit sa tao. Magkasama, sumulong ang pagbabago. Umangat ang Davao. Kambal sa aksyon at malasakit. Takbuhan ng may sakit. Puntahan ng mga naapi. Bawat lumapit, walang bigo. Bawat hinaing, pikit mata ang tulong. Para kay Bongo, walang tulong ang service. Isa lang ang business. Service. Ang kanyang advokasya ay hindi lamang nakasentro sa mga kababaihan. Malapit din sa kanyang puso ang mga magsasaka. Nakikita mo ba ang pagsibol ng umaga? Naghuhudyat ng bagong pag-asa. Huwag tatamad-tamad. Sige, bangon at maglakad. Huwag lilikod. Kaibigan, ako'y natutuwa na makita at makasalamuha ang mga taong natutulungan ng iba't ibang livelihood projects ni Senator Cynthia Villar. Buhay ay gaganda, pagsibag ang sandata, walang di makakamtan, laging may paraan. Huwag aayaw sa hamon, ikaw rin ay aahon. Buhay ay gaganda, pagsibag ang sandata. The blessing of Las Piñas Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center. This initiative is consistent with our efforts to eradicate the drug problem in the country. I therefore thank Senators Manny and Cynthia, their children, the entire CIPAG Foundation and all communities involved in this endeavor. Buhay ay gaganda, pagsibag ang sandata, walang di makakamtan. What is the best thing about being a senator? You're influential enough to influence policies of the government that will help the people. Ang pinakamasipag na senador sa ating bayan, Senator Cynthia Villar. Painom-dom. Katinawan! Katinawan! Okay, balik ka pa rin. Balik ta? Oo. So, grabe. Grabe. Si Ma'am Quezon nangresgar gyud og pag anhi diri aron sa paghatag og tubag. Oo. Tungod sa gipadala nga sulat ni Attorney Connie Lim. Nabalaka kay siya og iyang pamilya kasi di mo balaka kasuhan ka. Tungod kay kasuhan siya. Abogado ko na yung mga kaso. Tapos dagan pa gyud mayor. Kasi di mahadlok ana. Iyang gi ani sa diri aron iyang gihatagan og katinawan nga ang katong gi siya nang kahanga nanggisi siya og kaning tapulin sa mga barangays within the city proper of Misamis? Oo. Grabe naman po rin po panggulat. Oh. Ordinaryo rin ang tao si Ma'am. Muni ay ang ikuan. Nga wala siya nagkuhan na. Pero may angkon siya, nga nagtangtang siya tarpulin,
nga gipapilit sa iyang kural. Oh. In fact, wala niya gisi-a. Oo. But iyang giingan turnover sa man mismo. Sa iyang silingan. Iyang silingan nga mo'y nagpapilit sa maong tarpulin. Mm. Nga gibalik. Oo. Gibalik. Ikaw may nagkuhan ni, ikaw may... Ato ipapilit sa inyo malay, mga tayo, ano? So, dito. Diyan mo na ipapilit. Huwagan ikaw mananghid ako. Oo. But, bisag sa maong gihimo nga murag, walay pag-respeto, but, si Madam Quezon, mura ba, politely, said nga to sa iyang silingan. Iyagaw niya, istorya ng silingan. Ano na to, ni? Doon na siya katungod ngayon ng himoon. Kay iyang property ang ipapilitan. Ligon nga supporter sa Team Webinal. Ako pa rin kabalo ko nga si Attorney Cunile mo giya mga kuhan. Ito ni kasayuro ang kabugado ko ni. Oh, kabalo siya kung sa'y... Kabalo siya. Kung sa'y reglamento sa Comelec. O ako yung bugado po, hindi ko magpadalag sulat kung walay mga legal facts nga unsa gay tinuod nga hitabo. Exactly. Oo. Oh. Kapi naman po na. Pero ano yung kanya tao? Imong gulato, no ba? Tapos, iya pang ibutan das first paragraph, oh. Kaya kapay lang ang gaso. Panglangkat ang mga, kung ano, within, sa kung ano, mga barangays within the city proper. Okay, so ibalik ka, pero... Yung sa kung ano, pagkuhan na turn, eh. Mahalang din makita among naong para masalang makita ang sulat ng gipalala ni Attorney Cunilim, ang hiding ipakita. Para makabalugin sila kung aha nagpadala. Kinsay gapadala. O, Attorney Maria Constancia Silim. So address to Miss Nelsie Quezon. Firmado sa ubos, ipakita ang pirma ni Attorney Cunilim. Oh, yes. Ana. Iyan ang pirma. Klaro pira. Wa kita. Sa Attorney Cunilim 0885215912 cellphone number personal ba ni siya unsa 0917308647 sulat diretso ang ipadala ngadto sa ngadto ni Miss Nelsie Quezon katong tumbisita ka kanina sulat nga dala pang hadlok ba dala pang hulga kung moingon sila kampo ni Cunilim nga ang mga kapitan sa dakbayan sa Samis nang hadlok sa iyang mga constituents sa iyang barangay but kini ang gibuhat karon pagpadalang sulat dili man ni pagpanghadlok ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyong sa dakbayan sa action gyud ko kabalaka ato ni Attorney Cunilim ma action gyud ko kabalaka bari nakahimo siya ni karon kandidato pa lang siya pagka mayor unsa nagagawa mo lingkod siya ko makadaw hindi naghanang magurog ana kun makadaw mo ni pagpakita mo dinuod nga pagpanghadlok abusado man nga tawo ni kay moingon sila nga nang hadlok ang mga kapitan ngadto sa iyang mga katawhan sa barangay. Kung sa may ilang prueba, ha? Naabay may barog, nagihadlo ko, tama na mo sa... Sumala sa istorya sa itong bisita ka kanina. But kinikaroon nga sulat, buunit imaan nga nang hadlok sila ngadto sa mga katawhan sa barangay. Nang hadlok sa usa kami mo sa... Kutan ako. Ang si Ma'am Quezon may katungod siya tanggalon kay yatong property wala na nanghit saya ang napapilit dito. Immoral ba ang gibuhat ni Madam Quezon? Illegal ba ang gibuhat ni Ma'am Quezon? Oh, dinis sa mga paragraph po. Immoral lang yun. Immoral ba to? Grabe po ka, attorney. Immoral? Kabalo ko ng abogado ka. Kabalo ko na side ka kung sa balaod. Immoral ba nang ayaw pag hinahinaya po. Gibutang at tarpulin sa iyang privado. Action gigong kabala ka ba eh? Ang atong mga televiewers karon kuan ba? Naglantaw. Sa iyang gihimo karon nga nagsugod na sa pamanghadlok. Wa pa gani na mayor ha. Napapili pa lang siya. Unsa nakauan? Unsa nakaog siya tugpahan sa kapalaran? Simbako palayo pito ka loud. Unsa ra kay himo no? Karon ba gapili pa lang gani siya. Nang hadlok na siya iyang kasuhan ang tao nga may katungod nga mutangtang sa gipapilit nga tarpulin dito siyang property. Klaro man na sa omnibus election code, klaro man na sa deklarasyon sa Comelec. Sige, klaro. Perting klaro ha. Perting klaro ha nga. Dili ka pwede magpapilit. Oh. Pwede ka magpapilit. Imong campaign materials dito sa property sa tao kung wala kay pagtugot. Pagtugot. Klaro kaya na. O gani, partner ha. Ikaduha. Sa mga supporters sa Team Webinal Partners, doon na sila yung mga tarpulin. But, before, ang tag-iya pag-in sa balay, ang mukuha sa maong tarpulin og papilit din sila papilit silang balay ilang desisyon kini karon nagpapilit og tarpulin sa dili niya balay
Wa paginananghid. Wala paginananghid. Oh, wa paginananghid. Tapos kasuhan pagidong tangon. Hadlokon gyud ka. Pailan pa jud kay kaso. Naon sa ba tanga ka turni? Oy, turni mo ndak ka. Kabaloko, kabaloka gusto si balaod. Kabalok ka og unsa reglamentos kumilik? Mm. Nya magiinana ka. Grabe sa jud ka pareng Bernard. Mm. Tinuod na siya. Mm. Diba, katong baguhan. Katong ato ang gitambungan nga katong kuan bitaw orientation sa mga kandidato gipasabot kaso lang kay absent si attorney Gonzales mo lasa dito ngayon sila kini ilang allegation nga nanantang naggisig mga tapulin si Ma'am Quezon sa mga barangay within the city proper of Doon sa ba? City Doon na ba may priba? Oo. Doon na ba may bisag picture lang nga migunit si Ma'am Quezon at og tarpulin nga dihang ipapilit sa mga common posters area ani ana kay na nga ato lang ka legal magpapilit sa mga campaign materials madako man sa kamay gani doon ay sukot bisan pag kung saktog sukot gusto magpapilit dito sa nanghid ka ah siyempre mga ikaw pagpugot kung private hindi na langhid ka sa tagpungod nagkaatang nagpamilit o tarpulit ya karoon tatanga karoon tatanga masukot ka hadukon imong kasuhan unsa ba aksyon ko kabalakan no attorney question is illegal and immoral asa may immoral ko na what you are doing is legally and morally wrong aha may na aha may kisamay sayop ani karon kisamay sa dani karon yung sa pag unsang paagiha nga ang gibuhat ni Ma'am Quezon pagtangtang sa tarpulin nga ipapilit mismo sa iyang kural, part of his property. Iyang property? Oh, wala mananghid? Na immoral siya na or illegal ang iyang gibuhat? Mungunta na doon sa utag kumilig ka ni? Mungunta na doon sa kumilig? Itawa kayo si Atty. Stalin Baguio eh. Sorry, namagay number kayo niya? Sus. Okay, para maklaro ito ba? Pero, moment, klaro na ito. Sa during sa roadshow sa nagbayan sa Osamis Partner ni Atty. Stalin Baguio, kabahin sa mga postering. Oo. Yung tambong maganito si iyang mga sakop, kumpleto maganito wow. Sila. Bisa pag... Bila ka pong abogado niya, itong advisor niya, kandidato po. Unsay, patakaran kung manautag mga posters. Mm. Kabalo ka kung say consequences, pwede ka kasuhan sa kumilik. Karon, kisa may makasuhan, ano karon? Imo maghihulga. Imo maghihulga, nakasuhan. Niya karon kay kapapilit man kadto illegal. Kapapil siya ma'am ang moral. Si ma'am mismo may makapail man gani ka. Si ma'am sa nagmoral. Reklamo? Moral damages for wounded feelings. Klaro kay na. Smart reputation. Mental anguish. Pila 1 week of sleepless night. Na. Gipos pa sa barog. Pasti labag abusado gani nga grupo ni ba? Kapi kay abusado. Ikaw, staring po gano? Aw. I'm not affected. Hindi na affected. Kasulta naman, kasulta naman tagtinood. Muna, partner. Nakita, di kita mabalaka. Di sa mag-ahat at tirahon. Ma-social media ba? Ma-unsa pa diha? Basta kay nagsulti lang ta sa tinood. Tungod kay, wa man ta kasulti diri o wala yung mga bases. O pareha na yung karon. Naghulga. O. Muna sulat. Oo? Nga. Nga, nga, kung... Ug di ka mahunong sa imong gibuhat, magatubang ka og kaso, criminal og civil. Civil og criminal nga kaso. Pero gibuhat ni Ma'am Quezon. Igo lang gatangtang sa eksplanasyon. Ang iyang gikwa lang nga wala siya gabuhat kung manantang sa tapulin sa mga barangay sa Osamis. Sa mga common posters area biadto sa dito og nang langkat. But iyang gi-admit nga gitangtang niya ang tapulin nga gipapilit sa iyang kural nga wala po nananghit ang gapapilit. Sila magani mismo ng dunay illegal. Illegal ba na? Morally wrong ba na? Dunay moral nga tulubagon nga nang papilit ito ang mananghit sa iyang property. Dapat gani ang mo-file ani kinungod ani nga sulat ang si Ma'am Quezon. For moral damages? Oh, sige. Di na tapag dugay si Kuro Pare, kinapot tayo, coming nga kan. Yeah, pare, kayo mo inong tubig. Inong tagtubig. Nanginauta nga, nga to ang gisikutan karon. Nakatagdugang ideya sa itong mga kaigsunan ng tanan sa television. Naning mga leaders bang atong piliyon? Nang wala pa ganin na kadaog, papili pa lang. Kabalo na manghulga nga kasuhan. Kabalo na magpakaulaw sa social media. Nga nagpilit rin pa po ilang mga naong diya sa kuan sa inyo ang social media.
sa inyong Facebook page, ang inyong mga naong, but pasabot, nga kamo ang nagkontrolar sa pagpakaulaw sa mga individual na gusto niyong pakaulawan. Kung nakaya niyong pakaulawan ang ato ang congressman o ato ang mga leaders nga tagas, kami pa kay dili ninyo kayo pakaulawan. Sa wala sa kabalo ba, partner? Ni, oh. Nila ni Ma'am Kison. Oh. Di ba? Muna nga ilang gi nakuan ko to imong suting nga ilang gi pagkaulawan gi pagsamasan ang ngalan sa atong kongresista. Mm-hmm. But wa sila kabalo ba, nasayod ba nga ang ilang gi pagkaulawan ang kadtong nagpili sa atong congressman. Congressman. Mm-hmm. Nga atong balikon sa panahon year 2013 nga nag-atbang si Leo Ocampo sa atong working congressman. Mm-hmm. Ang labaw ni Congressman Moynal 30 mil kapin nga butos. Kabutos. Oh. But pasabot. Sa sayon na landslide gitong nga victory. Nya sayon ra iya yaga. Barang ang gipakulawan ang mga katawhan. Mm. Sama silang gihimo karon ni Ma'am Gison, gihadlok nga kasuhan. Krudaryo kay atong tao, gihimo lang yang katungod nga hinluan ang iyang property. Oh. Ipapitla nimo da nga wa ka mananghid. So, ang kumilik mismo nagingon nga bawal kang magpapilit sa imong campaign materials sa property nga dili imo. Oh. Doon na kay obligasyon ana sa balaod. So, oh. May nagklaro. Dili na bawal kung muhatag og pagtugot ang tinuod tag-iya sa maong pribadong kuan. Mm-hmm. Sige. Sige, imong panako pare. Manako okay, so, murag kuan na. Murag wala na muna iigong panahon sa itong programa, partner. Og mingon lang ko nga hangtod sa sunod kayo sa itong panag-uban. Kini ubos nga laga Dexter Pasco Manugas. Mingon, trabaho lang, walang personal. Walang personal. Daghang salamat. Kung sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental, hisgutanan nga dunay kabatoran apan dunay mga isyu nga angayan tukion o kinahanglan og katin-awan. Kini ang tulumanon, katin-awan. Diin tukion ang tinuod og lunsayng kabatoran, katin-awan. Katin-awan. Television for entertainment and development. This is the 10th channel.